Usa ganito itong atong tinuho atong simbahan bro. Pangalan ba yan? Pangalan sa nato. Hebrew faith, worshippers of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Okay. So, asa i-address mo pangutana Brad Ismail? Labi mayo katong national president. Okay. Dili. So, si pangutana ba? Pangutana ni mo ba? Ako pangutana una. Ano sa ko sa apila ka pangutana daghan? Ano? Una sa kay lisod ko ng daghanon sa nimo Kanang pagpangutana. daghanon amay una lagi. Oh, kana. Daghanon, good. Okay. Ari ko sa pagpangutana sa True Church. Base sa mga referensya nga atong mabati. Word Almanac, sa patong referensya ganiya. Nga nag-ingon that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ 33 AD in Jerusalem. Ang akong pangutana, una lang pangutana, sulod sa 1st century AD, panahon sa itong manluluwas, mga 30 AD siya nag-start sa ministry. Then, human og sulat ng New Testament around 95 to 98 AD. Lain mga apostoles, lain mga magtutuo, natungkod na ang iglesia. Pangutana, doon na ba'y usa ka teksto nga itong mabasa sa New Testament kumiingon ang wording sa teksto nga ang iglesia gitukod sa itong manluluwas Roman Catholic, or the official name One Holy Catholic Apostolic Roman Church na wala. Presumption. Salamat kayo Igsoon Ismael. Pamindot sa pangan sumigal. May gabay ka na itong tanan. Ako ihatag atong pagsaludo na sa tanan sa tuang kalahuron na spiritual director ni ining atuang banwa sa Tagbilaran nga Diocese, Reverendo Padre Darwin, sa tuang mga kaubanan sa Panao, sa Board of Governors, sa tuang Vice Presidente, gitahod, gitamod, gipangga, Brad Wendell Talibong, usa ka anchorman newscaster. Ato ang mga lumilihok diri sa Diocese of Tagbilaran, si Brad Caloy, mayang gabi mo. Uban sa itong mga kaubanan, si Brad Lord. Ato ang mga kaigsuunan nga mga officers, mga members, unya mga kaigsuunan natong nangita sa kamaturan. Mayong gabi ka natong tanan. Ganihan yung nadungog nangutana siya. Nya ganahan kayo ko kay kana nga pangutana manggod pagsusi na siya sa kamaturan. Siguro si Brad Ismael karon na nakahinagbo na ko. Karon na nakita na ko, Brad. Karon pa, taga Davao ka, di ba? Oh, nag-research. Yes, taga Davao ka. Dingin ka mas Davao, Brad Ismael. Davao de Oro. Davao de Oro. Pero actually, 37 years na ko sa Manga District, Tagbilaran City. Very good. Pero uli-uli ra ko. Salamat kayo sa maong tubag. No? Ang pangutana sa igsuon, naglangkob nga, mabasa bas Biblia, nga ang pulong Romano Katoliko o Apostoliko nga simbahan, nabadya suod sa Biblia. Oh? Timan-an nato nga ang santos nga kasulatan. Excuse me, gamay lang. If the question is very categorical, you are obliged to answer categorically. So please answer and qualify. Even din sa debate, to make it formal, to make it clear. So my question is very categorical. So please answer first, then qualify. Okay, ang atong tubag diini, naagitawag na itong preliminary. Wala man ito mag-hisgot din hinga, litra por litra o ron sa ba. Ang akong tubag mao nga, simple kayo. Ang Biblia, ang napagawas nini ang Santa Iglesia. Anyo kwartuhan ka siglo. Yan ang mga panahona, mga anyo 95, 90-95, maupay pagkamatay sa katapusan ng apostoles nga si San Juan. Ubunya, kining gitawag nato nga bersikulo kapitulo, late na kayo ni 7th century, gibutang ang kapitulo, bersikulo 11th century, mga katolikong kardinal o pare ang nagibutang yan na. Mao na nga kumangutan nagagdik sus Biblia natong panahona, wa pagibutang ang kapitulo bersikulo sa sus Biblia. Mura kag nangutana nga si Magellan ang gisakyan Mercedes-Benz. Nga wa pa mauso Mercedes-Benz kanadto. So mo clarify lang diretso ko.
Mag-clarify ko, mag-clarify sa ako. Okay. Okay. Muli kay siya, kay wapay bersikulo. Arita sa bersikulo ay. Linya. Ano man na may bersikulo ay. So nabay mabasa karon. Arita sa linya. Why bersikulo ay. Pero sige lang, pwede ko makaprove kinsay nag-imbento anang pagkamugna sa bersikulo. Pero dili ta diha kay di patay siya diha. Ilikay ka kay walay bersikulo. Ako balikon pangutana, akong usbon. I-clarify na ako ha. Na may babasa linya diha sa sulod sa Matthew to Revelation. Why bersikulo hay? Basta na nasud. Hingahan jud karong bersikulo kay naa man ay bersikulo nga Biblia imong gamiton. Naabay mabasa nga naay miingon nga ang iglesyang gitukod sa atong manuluwas one holy Catholic Apostolic Roman Church. Naa wala. Mupirma ka? Kay para itong sugdan. Dili nangutan ako. Your time is to answer my question. Ayaw mo pangutan nagpirma-pirma pada. You are now to answer my question. See, I'm waiting your answer. Sige, so that I can magsabot ta. Humani mo pangutanan ako akang tagaan og panahon. Unya ako na po'y mangutana balik nimo. O yun ka. Actually, ang inyong programa, ayaw sa sasamo ka. Ni ako dinhi aron pagpangutana. Ang inyong programa asking the people kinsay gustong mangutana. Wa mo mangutana nga dali mo kay kamo po'y wali diri kay kami mangutana. Wala. Ang trabaho nako karon pagpangutana. So do not ask me because my duty is to ask you to make question to you. Dapat ka? Ato ang respetahan ang kaangayan sa ato ang programa karon. Salamat Brad Ismael. At least nasayod ko nga kanang dili day ka magpangutana. Ang atong tubag mao nga sa Isaias 28:13 gikinahanglan nga ang pagsabot sa kasulatan hinapinan sa lamdag sa Espiritu Santo. Nihimayas usud lisod sabto ng kasulatan. Busa gikinahanglan ug usa ka magtutudlo nga maoy mo pasabot kanato. Sa pangutana nga ang simbahan ba nga gitukod ni Kristo naa ba sud sa Biblia nga atong tubag ang iyahang mga esensya ug ang iyahang kinaiya naa sud sa Biblia. Papakunahuman. Siya, papakubutin ko. Ano ni action magugagaw sa microphone? Hapit na. Muna sa pag-ingon nga, doon na ba'y mabasa diha? Pag-ingon na ito nga ang Diyos nagtungkod ko sa ka-iglesia doon na. San Mateo 16:18, si Pedro si Kristo nakighinabi kay Pedro. Mingon siya, tu es Petros et super hang Petram edificabo ecclesia meam et purte infere non prevalibun adverso meam. Sabot ka to? Ikaw mao si Pedro ug ibabaw ni matutukuron mong akong iglesia. Ug bisan panggangaan sa kamatayon kun hadis dili makapuntog niya ng simbahana. So doon na nay iglesia nga gitukod ang Ginoo. Usa ra ka buok mana daw tay obligation nga atong pangitaon kana siyang iglesia. Unya ang iglesia nga gitukod sa Ginoo balaan. 1 Pedro 1:16 pagbalaan kamo. Ug unya ang atong Ginoo kay balaan man gikan man siya sa amahan, di mo ang iglesia nga iyahang gitukod kinahanglan balaan ug makapadala nato sa pagkabalaan. Ug unya ang iyang simbahan nga gitukod dili lang lunlon diha taman sa Jerusalem. Mao na nga karon piyesta sa Christ the King, ang libro ni propeta Zechariah nagtudlo kanato 300-400 wa pa ninaog ang Ginoo. Wa pa siya nahimong unod, daan na siyang nagtagna pinaagi sa baba sa mga propeta nga siya gyud mangunay pagtimon sa iyahang mga karnero. O kanang karnero nga gihisgutan diha, lain. Nga naman, San Marcos 6:34, magsalaag man kung walay magbalantay nga may mutimon. Mo na mingon ng Ginoo, dunay usa ka tigtimon aron mahatiunay sa usa ka panon diha sa usa lamang ka magbalantay. Juan 10. Pwede ko mo 16. Pwede ko mo object sa kay. Taas na kayo ang imong tubag. Taas na. Yes. Di man po ni para nimo gyud para mapunistanan. Malagay. Di lamang ka ikaw ang nalinaw. So ang punto Huwag diri. ako naman, ikatulo ba to? Ako ang imong unang gi-entertain karon dili sila. Kaya ko may nangutana. So, balikon ko ang pangutana. Nabay mabasa o wala? Wa gyud ko kadungog mayong gagnaa, wa po ka mayong wala. So ang akong gipangayo karon nga you have to answer wala kung wala, naa kung naa, ug ngayon kag wala, sige, pwede to nimo i-qualify.
Pabatias ako kamiingon kag wala kay parang makadungog po sila nga wala di ay. Unya kay hasta mang yung di malasa kay di man ta mutubag og wa kay naaman. O na adi ay. Unya mo to ikusi mo willing ka ba nga mo pirma? Dili man na dili man. Dili ka, di ba? Kaya mo niya ang magpirmahay. O gusto kang debate, magdebate ta pwede pirmahay, pero kini pangutana ra man ni ron. Nangutana lang ko. But anyway, salamat no kay mga igsoon kini atong programa di man ilang tugi, di man debate. Mo na nga nahimuon ko kay Brother Joel. Ang iyahang reglamento gusto niya tubagon ako categorical sumurag debate, no? Nya pag ako na po mubawas niya, moingon mo siya nga dili man ni debate. Oh. Dili, wa ko mag-ingon nga dili debate. Ayo pagduhi. Ato ha, ang gisulti nako kung gusto kag debate magpirmahay ta. Dili kini karon. Kay kining programa ha, si Alan Javier, usa ni siya nag-invite sa nako. Okay, ato ka dito. So ni ako. So muna nga, balikon ko, ang imong tubag, dili tagid tubag sa kong pangutana. Nagpabilin, nga maminaw, ug magpaabot ko sa imong tubag, nga naabay, mabasa, tibuok New Testament, ingnon ta lang, kinsaman, nga nag-ingon. Nga ang Eklesyang gitukod sa itong Manduluwas, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Naaba, wala. Dunay tulo ka sagradong pulong diya sa Biblia. Dunay Hebrehanon, Latin ug Griego unsay gusto nimo? Wag yapon. Ang tubag sa nimo na unsay gusto nimo? Wala. Ayaw ko ina. In fact, ako kada akong Biblia na Latina Vulgata. 50 kabuk English version ang gisbutang. Duway version na. Griego ani na kana imong Griego na ani tanan. So Latina Vulgata na ani. Hebrew Bible. English imong gusto. Mao lagi ayaw ko pangutan o sabay Griego. Nangutana na ko nimo karon. Nangutana man ko nimo naaba. Isip unsay imong gusto nga pinulungan nga kay atong basahon. Wa man ni. Ako no ang imo ang akong tubag sayon kay sabton kay Bisaya ko na kung pangutana naaba o wala pangutanon pa man ko nimo sa imong gusto Griego, Latin, English improper tubag lang naaba o wala. Sige nitubag na ta ningon ta naa unya pagingon og naa nangutan ako unsa nga pinulungan imong gusto kay gipapili ta kay para makalusot pagyod. So unsa imong gusto binisaya in English, Latin, Hebrew or Griego? Sige. Arita sa English para kumo. Okay. Salamat kayo. Sige. So nitubag na siya ng English. Sapa. Okay na English. Ako sa i-clarify. Basahon na nako. Og English bataha. Basahon na nako. Unya pagka Japan. Gamit ka basa, unsay akong giingon? Naibay babasa diha nga linya nga versicle. Ayaw nang pugnit ito, pugnit dire. Kanang linya ba nga mabasa? One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sige basa. Sige. So mabasa na ko. Okay na? Kana yung dire-diretso at Sino nabitaw kong basa? Okay, largo. Okay. Salamat kaayo sa tigpangutana. Atong basahon kining usa ka libro nga dili katoliko, usa ka paraphrase annotation sa bagong tugon, New Testament. Mao man yung pangutana sa igsoon. No? Gihulma kini sa mga biblical scholars. Naguluhan si Henry Hammond. Okay? Sa Juan 10:16, klaro kaayo nga atong mabasa. No? Unsa may giingon dinhi? No? Tanawa niya sa Manchuho sigsuon. And other sheep I have which are of this fold are not of this fold, these also I must bring. Ako silang dalhon. And they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Yea, my chosen people of the Jews are now my known and noted flock. But I have other sheep also besides you, even the Gentiles, which are not of this fold, but shall have a fold of their own, a more famous church, capital C, than yours. This must I ere long bring home out of the waste desert of the world. Therefore shall be united into the one body of the church, with you as the Jews and the Gentiles shall make up the one holy Catholic Church under the fold of only one head. Okay. Kay ino man na siyang gibasa. Makabasa man kag Roman Catholic Church. Okay, Catholic Church. Akong pangutana.
kana ba nga translation na ay gikuhaan nga nag-una? Isa pa ka. Kana ba nga version unsa nga translation ang gikuhaan ana nganong nakaproduce man na atong basahon sa Griego, atong basahon sa Latin, atong basahon sa Hebro. Ang pangutana na ko mao ni basig gaminal dito ng imong translator. Kaya na. Ang follow-up question mao ni unsa nga translation? Ay siyempre na kayo nabasa. Ang follow-up question, unsa nga earliest translation nga gikuhaan ana nganong nakaproduce man ang imong version of Catholic Church, unsa nga earliest version? Tuba? Ang atong gitubag nga referensya usa ka annotated na New Testament nga usa ka Protestante ug dili Katoliko nga. Excuse me, dili tubag sa kong pangutana. Itubag nako. Unsa ba nga earliest version nga gikuhaan? Wa ko mangutana kinsa translator ana. Gali, kung kabantay mo mga igsoon, ganihan ang utana lang siya nga bisag walay bersikulo na dungog din niya. Akong gipakapinan kay discounted man ning pangutanahan. Mo na atong gitungagan do nagi bersikulo. Gawas niya na dili pagyud Katoliko. Gawas niya nga bag-ong tugon pagyud kay dili batas da ang tugon kami surihanay. So ang pangutana karon kay nabasa man. Ngano mo padayon pa baka pagpangutana nga wa gyud mabasa? Dili, wala nimo tubaga ko pangutana. Ang akong pangutana, wag nimo tubaga. Paminaw mo, gitubag ba? Ang akong pangutana, nga ay nabasa niya. Ang akong follow-up question, unsa nga earliest translation nga maoy gikuhaan ana? So adtong maong pangutana, wag yung ko kadungog og mi-mention kag unsa nga version. So my question is not yet answered. Tubaga. Wala, asa man? Okay. So klaro nga natubag na tong imong unang pangutana. Ang ikaduha ng pangutana, earliest version na pod. So okay na taso na pangutana. Okay na. Cross-examine ko nimo. Nag-cross-examine ko paminaw sa. Unsa man ukihan nga mo uyon ko? Mao dito nga atong gibalik nga earliest translation usangko taron sa Griego ug naba dito ang word nga Catholic Church in Greek New Testament in Koine Greek Bible. Basig gigama ra na nga nagtipas-tipas na. Bosa, tubaga. Unsa nga earliest translation nga tuwa dito ang word sa maong version nga Catholic ug ang Church sa maong verse. Unsa? Di na okay kay ga-investigate ba ako karon? Unyara na mo okay kung pag-abot dito sa gikuhaan naa dito. Basi kuha dito kapungko, inyo lang gitungtong da gisok-sok. Sige, tubag. Salamat sa mga naminaw kini ato pag panagtungki manis kamaturan. Managingon nga sa talahurun nga si Bradshaw, we shall cross our equipments but not the drivers. Wa may maglalis ni Ismael sa iyahang pagkapersona kay pinangga mo punis Ginoo. Ang atuwa din hikaron nga atong palutawon ang kamatuoran base sa panagtungki sa mga ebidensya o mga kanang atuang argumento. Sige, pero wa mata magdebate. Tupag na wala. Ni-intro lang ko. Pawabot ko. Ni-intro lang ko. So sa ato pa, sa di pa na ko tubagon kadaw pangutana, wala kay problema atong unang pangutana. Naagya po ko'y problema. Oh, sige. Ngano? Di na sinabihan. Isa pa. Unang pangutana. Dili, ang problema na ko diha mauni nga katong imong gamit nga term Catholic Church na ba siya gikuhaan dito. Musangko taron sa Griego tan-awon tag mo saril ba na imong version. Kaya naatay, na ako'y Greek Bible, na Latina Vulgata, na Hebrew New Testament. Kanang imong gigamit ang Biblia na o cellphone? Dili, kaning na sa cellphone, di na tinood. Cellphone na Di na ni tinood. So cellphone na Dito pag ako, unsa na earliest version or translation, para ka kanang imong ihatag ako ng sundan. Okay, thank you. Para magkalisod lagi. Di atong gi-research, kay dili man ta pwede mo hatag og usa ka sugilanon dinhi nga history nga na his story lang ba. Kinanglan mo bitaw akong gipa-research kay kining nagsulat ni ini usa ka biblical scholar, usa ka gitawag natong philosopher and then satirist. Natawo natong Hulyo 1, 1574. Wat pasabot na una kay nato ni. So kani siya usa ka gitawag natong biblical scholar.
So kaning iyahang pag-translate karon usa ni sa mga metodolohiya nga ginagamit kaayo sa tanan nga mga batid sa kasulatan. Doon na gitawag nato dynamic equivalence, literal translation, formal translation ug uban pa. Mao na nga sa pagpangutana nimo karon, nang nangutana ko nimo okay na ba ka sa unang pangutana kay tubagon nato kada pangutana. Biyaan na ito unang pangutana. Human ako misulti ni mo. So okay na ka. Ito ba ko nga di ko okay? Ako sa mga yung ko di ko okay. Maubitaw ang akong gi-investigar karon o unsa nga earliest translation parang sundan ta ka. Ang ihatag nimo nga version. Karon, sama di pa nimo tubagon kaya akong ipahiling nimo ang preface anak introduction di na nag basig sa Griego na nagkuha kay mo diretso ta Griego nga bay Katolik katahonos na sa Griego. Ang church ay Griego is ecclesia. Tanaw na to dito na ba dito kung siguro di sinuksok na po na ron. Sige. Atuwa na nang gitubag. Katong atong referensyang gigamit nga Biblia, usa to ka Biblia nga dili to Katoliko, dito self-serving ka nato. Gusto po nimo basahon, mamahimong hulingon para atong tanawon. Dili ang akong pangutana ba? Klaro kayo nganong di man tubagon. Kay sundan ta ka. Sundan ta ka sa imong tubag. Unsa man nga Bible version ang gikuhaan anak nga version. Ako lang gitubag. Paraphrase annotated version. Usa ka. No. The paraphrase annotated version is a version. Ang ako ba kana nga Biblia asa na siya gikuha? Gitubag ko na, wa ka lang ganahi sa akong tubag. Dili siya pa. Iyon ka gitubag ko nimo. Kanang annotated wala da na siya gikuhaan nga version. Duna. Okay, kanang imong duna unsa man aron? Niingon gani kog duna no. Asa man aron unsa man aron? Okay. Pag ingon nato nga kanang nga version ika na siya sa gitawag nato nga mga manuscripts. Mo na ko Greek, Hebrew, Latin, dynamic equivalence, formal equivalence, unya gitawag nato og literal translations. Ka mga biblical scholar muhubad man na sila sigon sa silang pagtuon studies. Mo na itubag nako sa imuhang pangutana. Mo bitaw nangutana ko okay kay na ba sa unang pangutana kay kung atong hisgutan kining hisgutanan nga translation og mga equivalence abtan tagila 5 kadlawon din he. Pwede po nato ni atong lantugian o dipatihan. Mo na ikuning mo pirma ba ka? Kay tagaan ra kag 5 minutos mo barog ko then ang mga katawhan mo ay mutimbang ni ining kamatuoran. Salang. Di na kinahanglan mangutana kay human na kumisulti. Di ta magpirmahay kay akong trabaho karon mangutana. Enough na. So ingon magaganiha nga duna. Unsa ba nga earliest translations ang gikuhaan ni ana naaba ingon kaduna. Pangutana. Unsa man kanang imong duna? I-mention unsa. Kanang ingani magod. Kining pangutana nga dili ninyo wala nimo tuhui ang iyang ebidensya mo nang angay nato nang gikuan nga mupirma ba ka para pagpamatuod ana nga kana siya sayop nga paraphrase para matanaw nato unsang kamatuoran kay kung mingon ka karon labo pugang wala po kay paraphrase ana ron anay mo gidala mo na nga para matakdo mong duha pwede man na pirmahan. Kaya ba mo ko nga wala kay dala na, karon pa po ka nasayod. Mao na nga, imo mong gunang gigwa kay gusto lang jud ka nga magputagbabaw nga sakto ka. So, mao nang angay ninyong kanon kay ang the form ani karon nga akong nakita is more on muranan siya og adunay more on discussion nga mahitabo, di ba? Mao na nga kung imo siyang bungkagon ang iyang mubungkag ka sa iyang gipamatuod nga reference mo nang angay na nimo na siya nga hisgutan o iangay ninyong iklaro nga mahitabo nga kanang imo yung imo bang dawato mura naman ang form of debate. So ako gihatag ni Brad sa salamat sa paghimo sa kangayan Brad Kaloy. Moto kaganiha mingon ko nga dunay nabasa nga One Holy Catholic Apostolic Church. Mao to imuhang pangutana kaganiha gitubag na nako dunay mabasa. Niya nang mahita kag translation kunya ako ang giingon nga dunay mga gitawag nato nga tinubdan sa mga batid nga mga scholars.
So mo na to akong gitubag nya di makasatisfy ang ato ang giingon diha ato ning iampo sa Espiritu Santo nga malamdagan ta din hikaron nga ang Dios nagtukod yung usa ka iglesia, usa one ug ang kanang iglesia habalaan holy ug kanang iglesia mulukop sa tibuok kalibutan katoliko ug gikan sa mga apostoles ang ilahang pagpanudlo. Manang one holy Catholic and Apostolic Church. Katubag ang pangutana, laing pangutana. Di man tubag sa pangutana kay imong tubag. Dili tubag. Ang atong pangutana nga naay bersyon. Ingon siya duna, wala man kamuhatag. Sige, moderitso na lang ko. Moderitso ko. Modto ko, usa sa official Bible sa Catholic Church, Douay Rem Version 1610. I-translate dito sa Francia, sa Douay o sa Rem. Mga siyudad mo na. Pangutana, kung Douay version, mas una pa man ang version, official Bible pag sa Catholic Church. Question, naa ba dito sa Douay version ang Catholic Church? Naa, wala. Ako na nang gitubag. Ingon ko nga dunay kasi klase nga translation, depende sa imuhang gipangayo. Ug ang Douay Reims version kung gusto ka Daniel 2:44 mabasa diya Iglesia Katolika. One Catholic Church na adya sa Leviticus, one Holy Catholic Apostolic Church. Nahibaw ka ba nga ang Douay nag-evolve usab dunay 14 ka klase-klaseng printa niya na nasayod ka? Asa man sa 14 nga mga libro nga imprinta edisyon ang imong gipasabot. Isa na asa. Sige. Ano niya ko? Douay version. Douay version ha. Napay Grigo, ko'y pangutana. Douay version. One just this size. 1959. Ako sa basahon. Ako sa basahon. O sige. Muhatag og usa. 1959 nga gula. 1950 ula so dili ka mo dawat na pudana. O sige. San Mateo 16. Di man ka mo dawat so di na nato basa. Sige lain pangutana. Diretso na lang ko sa Grego. Madali ha. Kaya ang Grego mao nagigamit sa mga translation sa New Testament. Pangutana, dito sa Koine Greek New Testament, Koine Greek New Testament, mabasa ba dito ang ginigrego sa Catholic Church anang Juan 6:16? Mabasa o dili mabasa? Kanang i-refine ko no. Kay murag sayop tong imong pangutana. Kay Grego nya ningon kag Catholic. Dili. Aba, akong gipangutana ang Catholic Church dito sa John 10:16 in Greek, ginigrigo ba sa Catholic o ginigrigo sa Church, naa ba sa Juan 6:16? Sa di pa nato tubagon atong hangyo atong suon kay ningon man siya migamit sa Griego. O niya iya hagyong gipahimugatan nga iya hagyong baruganan nga posibleng di dato mabasa. Mo na atong hangyoon sa di pa na tubagon basaha sa Griego sa Juan 10:16 kanang pagkabasa gyud sa Griego ha paminawon ako. Kung di pa paminawon ako basaha sa kay ako ang paminawon kay ako ang tubagon. Nangutan naman ka. So basaha sa atong paminaw to igsoon iyang basahon ang Juan 10:16 sa pinulungan nga Koine Greek kay naa may klase pod nga Grego. So Koine Greek mo nagamit sa New Testament. Sige basaha kay ato ang paminaw. Ang Greek na ko diri sa klaro interlinear ni ha. Interlinear ni na reading niya sa Greek. Okay, na-reading sa Greek. Dili ako. Ano masig magduda ka? So basahon ako. Pero ani magudunta? Ako maginangutan lang nga basa. Ako mahinoy babasahon.
Sige, ato basa. Bayan ikay. Hello. John 10:16. Nara. Kay ala probata eko. Haok isten ektes. Sa ubos. Dayon only stotes ka kiena de. Dayon sumpay mi aga again kay tes. Sumpay. Ayon siya. Pon mo ako sa sinkay. Sumpay. Ginasuntay niya nahuman-human payment. Wagay nabasahan ng Katolikos o Tataholos. Wabay Griego Ecclesia. Akong gisundan iyang gibasa English. Wala gibasa tong Koine Greek nga text. Tama kung basa Koine Greek di. Dili ron isyo ka mao ba ko di? Sige. Makabasa ko pero ikaw daw basa. Inigbasa nimo mugawas ba ang Katolikos? Sige daw. Ikaw basa. Kaya aron maklaro ni kanang ikaw basa mugawas ba ang Griego nga pulong Katolikos ug Eklesya? Sige basa. Puspo na ko mga igsuon. Daghan na katag ato ang pasukot nga ginagbay nga pangutana. Kay dili man ni debate nga formal. Mura man binayluhay sa kamatuoran ba. Akong gisusi kay nangutana siya Grego, nangutana ko niya kung makamao ba siya basa Grego. Akong gitanaw yang cellphone, ang iyang cellphone dili ganin na Koine Greek interlinear translation. So magisgot na ni ini kani nga mga gitawag nato hisgutanan, textual criticism ug biblical kanang kuan, dili na wa di ta maghuman niya na. Mo lang ako ingon sa imo gibasa na og niya paraphrase One Holy Catholic, dili pagud Katoliko ang author unya paghuman ato pagigibasa ang One Holy Catholic sa uban nga mga citations. So imo pangutan na kaganiha simple raman. Mabasa ba sa suod sa Biblia? Ang atong tubag mabasa. Mabasa sa Biblia bisan unsa nga klaseng Biblia basta mabasa. Ganiha atong basahon na 1959 di po ka musugot kay ulahira daw kaayo. Duway Rims version man to. Unya ingon po ka di na pod. No? Mo na nga siguro ato nang biyaan kana nga klase nga pangutana basi nakapay bala diha ihurot na na. Sa ato pa di na lang kaya nga ako namang giingnan ta ka nga ikaw daw basa be. Pero ingon ka nga akong gibasa English dili transliteration. Kung nakabalo ka kung sa word transliteration, English letter but the pronunciation is gikan sa Grego. So mo ni ang point ito nga nung ingon maganga ang ako dong gibasa English. Dili man ang word transliteration literal na sa English pero ang word sa Grego. Sige, balik ko unsa man di na jud kamo tubag di ka kahatag. Wala na yo ba ko? Di man jud ka kahatag sige ra mapughuwat, sige ra magaglikay-likay. Nihatag na ta sa atong tubag, wa lang siya makaangay sa atong tubag. Unya, wa man tayo mahimo ana kung dili ka makaangay sa atong tubag. Ning tubag na ta, wa ka lang makaangay. Pero apan ang kakatawhan, nakaangay man, nakaangay mo wa. Laing pangutana. So wa na, ato na lang pwedeng i-close sa ato pa. Pag nangutana ko nga sa Greek basaha madungog ba nako ang Kataholos o Eklesya, wa man nimo basaha, so wa nimo matubag akong gipangayo nimo. Wa man nimo matubag. Ang dagan ra magdito sa paraphrase. Dito mo ko sa ari na pag ko sa Latina Vulgata. Sige Latina Vulgata ta naabay linatin anang okay. Musugot ba ka nga ang akong pangutana at resta sa Latina Vulgata? Ang ano man kaywa lagi di ay. Di na kinahanglan kaywa man gyud. Laing pangutana, surrender ka, surrender ka sa Latina Vulgata, di na lang kung mangutana, na lang na surrender ka. Barininting, no? Ingani lang yun siya. Kay sa imong gipangutana natubag na ganina. Ayan, nangita na lang po kaglaing translation, niabot ka sa Greek, Koine Greek, kunya pagkahuman, ang imong gibasa dili po day Koine Greek. So maglisod ta ana niya. Ang ato ani is
Mao lagi na kung dili tag ato gatagan na og husay pinaagi sa kuan kanang pagpabarog ba. Mao na nga nang i-reserve lang nas debate kung ganahan ka nga makiglantogi. Kay ngano ipabarog nimo na nga kuan niya ang problema nato ani kay close-minded ra pud kayo ta. Di ta mo dawat. Sige. Kasi bayinting basig pangita og mabasa. Dili man na makapatinuod ng pagkamabasa. Kanang imong simbahan mabasa pa na letra por letra. Ako ibalik ang imong katarungan. Karon kay ako nadungog paminasa. Ako nadungog samtang naminaw ko sa itong pinangga nga igsuon, murag ebidensya niya ang pagkamabasa. Kung maunay basihanan niya, Iglesia ni Cristo tinuod sad, kay mabasa man. Hungaw na nga argumento ba inting? Karon bisag hungaw nga argumento atong sakyan. Bisag hungaw nga argumento, pangutana, sakyan atong hungaw nga argumento kung makapasar ba sa ka? Mabasa ba litra por litra? Iglesia, ano to? Misa yan ni Kudem? Hebrew. Okay. Mabasa ba litra por litra? Sa usa ka teksto lang. Kinilay akong usa ra jud ipangutana jud. Bisan unsang bersyon na. Usa lang kalinya. Okay. Okay ha? Yes or no? Ato ibalik ang iyang prinsipyo. Pangutana, simple ra kayo. Mabasa ba? Kay sundan ka na mo sa Latin, sa Grego, sa Hebrew. Pangutana, na wala. Tubag. Litra por litra. Wantong ko ha? Kaya isunod litra por litra. Wala. Wala question. Dili na ba siya? Dili ba siya, Brad? Dili na siya. Basa ko. Mablog mo matawas. Basa pa. Okay. Dili. Balik. Karon, miangkon mo ko nga dili mabasa letra por letra. Inyo na kong libro mao'y nabasa. Ang inyong nabasa mao'y akong gisundan. Dili burden of proof na ako. Karon inyo, ikaw may nagbasa-basa nga na Catholic Church, gisundan ra ka na ako. Sa ato pa dili unta proper nga mangutana mo na ako kay kamo may manubagay. Ako na kang girespetuhag tubag nga litra por litra wala. So kamo og litra por litra balik mo ta sa Hebrew, Grego, Latin wala. Tugan. Wala. Dai asa pa. Balik ta sa Hebrew, Grego ug Latin. Ang one holy usa ka bersikulo. One holy Catholic Apostolic. Miangkon mo ko nga wala dili mabasa ang sa usa ka bersikulo kung grupo. Sa inyo ba? Tubag ka daw. Ay, ikaw si Paring Darwin, ha? Ay, dili. So, kita ninyo, sa hungaw nga argumento, di gani siya kapasar. Hungaw ra gali itong argumento. Muna nga, nabasa na to, One Holy Catholic Apostolic Church. Ni dito tagduway, di na po siya mupadayon, kinay duway. No? Muna nga, ang atong isuon, bisan sa iyang standard, mismo siya, dili kapasar. Pero kita, daghan ng version, di lang siya mudawat. O niya, kung mamatikdan ninyo si Bayinting, gala manamo niya, no? Ingon siya nga, ang iyang pangutana, basaha sa Greek. Di ba na pangutana, panugo man na. O niya, kung gusto ka Grego, talawa ang imong Grego. Sa Acts chapter 9 verse 31, Himienon Ecclesia Catholis, Tis Judaeas Kekalanias, Kansamarias, Ernielet Kinyaman Kumudomine. Oy, di pangitan ni mong Ecclesia Catholis, nasa Greek na nga. So, nabasa na to ang iyang gipangita, ang iya, wala. So, ingani ra din. Sige. Mao bitaw nga niingon ko kaganiha nga duna tay mga mabasa. Kato Grego man to. Latin, Roma 16:23, mabasa nato Salutas vos Caius Hoctis Meos it universa Ecclesia. Maluktanong simbahan nga mulatas sa tibuok kalibutan. Latin, Griego, Binisaya, English,
unsa pa imong gustong translation para makonbinsi ka? Balikon ako ang akong pangutana parang maklaro gini mo tubag ha. Ang akong pangutana inyuhang pangalan Holy Roman Catholic Church. Ang ako karong gipangutana sa imo di ang inyo dagandagan ba pugnit ang Roma ang buhat 931 usara ka buok na adiha Katolis. Pero ang Katolis diha tibuok Hudia og Samaria ra. Dili tibuok at ang dili padog Katolik mga Katoliko. Ang akong gipangayo karon hangtod karon inyo rang gilikay-likayan. Ang ako gyung gipangutana sa Latina Vulgata sa sige ha. Niya pa ko nangutana sa Juan 16:16. Ayaw dagan sa laing teksto. Kay atong anamon og human. Latina Vulgata Juan 16:16 tubaga. Mabasa ba diha ang Catholic Church sa Latina Vulgata sa linatin nga pagkasulti ang Juan 16 kay mao ba na atong isyu dagan mo buhat ni 31 kay kayo sa dagbalin-balin ana maghinlog to ba? Okay, una sayop ang pangutana bayending. Nga naman, mabasa ba ang Catholic Church sa Latin? Mateo kapitulo 16-18. Usa ang pagbasa sa English nga Latin imong gipangita. Sa Mateo 16-18, et igo dico quiato is Petros et superham Petram edificabo ecclesiam iam et purtain pernon prebiblabot ecclesia. So, mo na itong mabasa. Unya, unsa may giingon sa Roma kapitulo 16-24. Caius hospis meus et universa ecclesia. Na, unsa giingon sa Buhat kapitulo 9:31. Himienon ecclesia Catholis, tis Judias kay Galalias kay Samarias, erinin ikinin ay kumudomine. Unsay iyang katarungan, ang inyo pugnit, bintahan na lang minay mapugnit, imuha yun. So, mga igsoon, yanin na lang ni Bahinting. Isip respeto po namo nimo, no? Kay kini man kung pamaagiha kanang imog yung itukbod ba ang pagkamabasa. So angay na lang ninyo ng istoryahan kung aduna ba mo'y diskusyon o lantugian na ninyo kay daghan sad mga igsuon na to nga nagpanikad pod, no? Daghan po na tong igsuon nga nagpanikad. Istoryahin na lang na ninyo kung papagama mo diya proposition kay para mapamatud-an kay na may mga igsuon pa nato din eh. Gamay lang yun, mapila. Gamay lang yun, sige. Kung paninawan ko na ko, ako nga naminaw sa gipangayo na ko siya. Sayo pang kay, yun ka, basaha. Waman ko sa tanang panahon yung basaha, naabay mabasa. Sayo pa yung pangutana kay basa, nanugo man ka. Wa pa rin siya kadungog nga niingon ko, naabay mabasa. So, madam, sa ngayon po, so, ang ako, anong patakara siya ba? Kay Abdur sa nagbasaha, sayo pinong pangutana kay nanugo ka. Niinan mo ako nga naabay mabasa. Di maputumo iyang gamiton. So mapatakala sa mana, balikon ko. Dito sa niara ko gapuyo sa Juan 16. Kaya mo niya itong teksto. Pag akong pangutana, nga ingon po siya nga asa mabasa kay Latin ko na English ko na ingo sa Latin ba ning ingon mo ko pagsulti bugiin sa nakadungo pa ba sa naminaw kanang Juan 16 sa imong Bibliang gibasa nga paraphrase ningon ka Catholic Church sa Latin na ba dito sa Latin ang Catholic Church wala na may mabasa sige basa na Juan 16 Tanawag ko ng imo pangutana naaba sa Latin ang Roman Catholic Church hindi babasa kay in English pa na ato sabi ato lagi hindi bisun saan pa nimo so istoryahin ninyo na para doon na may magama mo proposition para maklaro ninyo kung sa inyong angay niyong iso bro pwede mo mag-istorya bro kung sa inyong angay niyo so atong i-open karon ang pangutana ato nang i-open base sa uban bigin asa man si Brad kinsa si katong na dire dili katong usa ka taas si Brad kinsa si Lutlay si Pastor Lutlot palihog mangutanas Pastor Lutlot diya
Nas Pastor Lutlot, palihog ko. Kung mangutana si Pastor Lutlot. Si Pastor Butlay, si Pastor Butlay. Ano lang di aron? Si Pastor Butlay na diha na mangutana siya. Kay akong ngatagan sa og panahon si ang atong igsoon si Father Brad Ruben sa gamay niya nga kuminto sa nahitabo nga pagpangutana og tubag, no? Ako kang gihatag, bro Sven. Mayong gabi kanatong tanan. Nagsunod ko sa ganiha. No, may komentaryo ra niya ko kay Brad sa to sinting. Brad bahinting sa rule sa mga libro po, ang usa ka question can be answered by another question. Sa ato pa, kung ako pa imong pangutana, kung mo na yung pagtuo, mabasa ba si bahinting des Biblia? Nabay, kapitulo, laway, bersikulo ba? Di ba? Balihon ti ka. Nabay, mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church o in English nga Biblia. Di ba? Yan na ba? Pasabot mo mga kaigsunan, ako komentaryo raman niya ko dugay nakuha ka diskurso sa plaza kay dito sa Muawa na may mo bitaw, dili na paghambog pagutahan lang mo dito. Now kini kong may tungod nining Biblia, doon ay usa ka ministro akong gi-invite sa akong klase sa theology sa college. Nahadlok ka ditong Madrid, ano mag-invite ning ministro man sa Iglesia ni Cristo. Akong gipangutahanan siya, ang Dios nga imong gituhuan gamhanan ba? Iya, gamhanan bro. Himugod niya ang tibuok kalibutan. Mahimo niya tanan. Mahimo. Akong binuangan. Makahimo siya pan nga bugat. Makahimo. Kanang din niya madaog. Wala sumti. Di na siya gamhanan kung di madaog. Pero di na mo. Ang punto, kanang Dios nga mong gituhuan gamhanan magkana, pwede ba siya magpakatao? Masa may gibasa? Yan, ang mga estudyante. Kaya ako Dios man lamang o dili tao. Ikaw ako mangutana nimo kung ang Dios tao ba? Ako gipangutana kung ang Dios pwede ba magpakatao kay gamhanan man? Ay ako tubaga nga ako Dios man lamang o dili tao kay di ba na akong pangutana? Pareho rin nagmingon ta, today is the birthday of Brad Kaloy. Let us sing happy birthday to Brad Ryan. Ready, sing. Happy birthday. Merry Christmas to you. Nangayabag na ta. Muna yung kalagmitan din hingon ini. Kadugay na kay ko iningon ini. May lagyabag. Kay maangay pa, baras gitara. Pero kung sintunaw na gani, bisa pag unsahan mo ngayangay, bukaan na lang ang gitaraha. Paringa ang Biblia sa Badista. Di mo kaog baboy. Si Brad Hinting, di man ni siya sa Badista, naibasag Biblia o Baptist, mukhang magbaboy. Paringa naman lang Biblia. Di ba? Ang Jehovah's Witness,
Ang Dios gamay, mighty God. Ang Iglesia ni Kristo, dili gid siya Dios. Ang Baptist, dako nga Dios. Pareho ra man sila Biblia, pareho lagi hap. Nganong di man parehas ang ilang pagsabot. Nga ang Biblia nato Katoliko 73 kabuok sa kanon. Sa Old Testament, correct? Ang ilaha 39. Kuwang og 7. Oh, kisa may nagpuno, kisa may nagkuwang. Brad, kamo mo ay nagpuno. Nganong kami may nagpuno nga una man ninyo? Kamo gyud nagkuha. Di ba? Gamito nato ang logic. Gamito nato ang utok, dili kay ipagawas sa mata. Ang utok mahimo nang amuta. Ito, ay lang ko kakuan, hawa ko masuko ninyo. Inanag yun ko. Mga nang daghan dito mga pastor sa mua, mayingon bugal-bugalon ko. Pero, ato aning sayon. Ha? Abot, komentaryo rin, Brad, okay pa magyapon? Musulti ka ni ko, mayingon ko, gusto na magmuundan ko, pamakpak mo. Bitaw ha. Amot, okay pa ba ninyo? Kay, daghan para bang speakers na mo din eh. Daghang speakers. Napagan ni speaker o? So, akong ipadayon, no? Kanilang akong mensahe. Kinibitaw, hapit naman magpasko, kalagmitan mo ingon man ta. Jesus Christ came in history. Di ba? Mabasa man na sa Galatia 4. When the right time finally came, etc., etc. Mga bright man mo, kabumuan na. But Christ continues to come in mystery. Muna nga mga Mormon, ingon, himbalik na si Kristo. Iyang gi-ordinahan si Joseph Smith. Di ba? Nibalik na kita, naghuwat pa ta. Muna nang doon na tayo Advent sa sunod simana. Ang Advent, waiting. Dili kay matao na po pag-usap atong Ginoo. Karong Disyembre, unya pagka Marso, Abril, mamatay na po. Wapay sa tuig. Di ba? Dili pa 1 year old. Pero ang ito pa sabot, nag-celebrate, ang itong paingon, naghuwata niya. Kaya ingon, Christ came in history. He continues to come in mystery. O sa may gingon sa San Mateo, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. Pareho karon. Nasiyas tong taliwa. So in mystery. But He will come again in glory. O mo na ang glorious coming. Nga katong isgutan, nagbalik niya, masaman, ang mga kanding o mga karniro, ambot si Brad Bahinting, tipo baga ni sa mga karniro. Mag-ampog yun ko si Brad Bahinting, matipo sa mga karniro, dili nga tuskanding, aron di mahimo siyang papaitan. Kasabot mo mga kaigsunan, ingon ini, dunay usa ka bata, nagduwa siya sa uma. Ang iyang tatay, gitawag na trailblazer. Pirmiro niya, nag-uma siya. Naikabaw, naidaro. Niya ang bata sa unahan, ningon siya, kita siya mga hulmigas. Hulmigas ha? Kanang gitawag sa in English, colony of ants, pundok. Istoryahan niya mga hulmigas. Pamahawa mo din kay nas tatay, nagdala og kabaw og daro, mga matay mo. Wa mo lihok ka mga hulmigas. Siyang gihimo kay naluoy man siya.
iyang gihakop ang mga hulmigas, gibalhin, gipamaak siya. Ngano man, wa magkasinabot ang bata ug ang hulmigas. Atong pagtununan, mingon ta ang tao dunay sa labutan, kabubuton o kagawasan. Ang hulmigas, nakahana. Sa labutan, kabubuton, kagawasan, in English pa, intellect, will, and freedom. Oh. Pero mo naghimos itong ginawa mo, ito ingon ako pangutana, pwede ba ang Diyos magpakatao kay gamahanan man? Kay kung magpadayon siya nga, Diyos, dili ta makasabot niya. Munang nagpakatao siya. Munang akong pangutana, ang Diyos, gamahanan man kayo para ninyo, ha? Pwede ba siya magpakatao? Kaya tubagon manahin ka nga, ang Diyos, dili tao, ama ko mangutana nimo kung ang Diyos tao ba? Pwede ba siya magpakatao? Kay gamhanan man siya. Muna siya. So, ako na lang ni Koros-Koros, Brad. Daghan ra bang manaway nga kamong mga Katoliko, diigon mo maluwas. Kaya ang dalan padong sa langit, o sa kuno? Mahigpit, di mo kasud. Aw kamaraday, Brad. Anong sige mamog? Nganong sige mamog pang converter ang mudaghan mo, kami mo gamay. Ingon ko, pagbuot sa Ginoo. Nganong nga mga butite, waman mudaghan. Pero nganong ang bulinaw, hindaghan man. Oh, pagbuot sa Ginoo, grasya na, bulinaw, daghang mukaon, daghan lang gyapon. Kanang butite, way mukaon, hindaghan ba na? Amot kisa may butite. Bita nila na ko palabihan. Panyanak na po, komentaryo na po ko. Salamat kayo, Pantubin. No? So, ato tong Board of Governors, one of the Board of Governors, no? Ato siya tagan sa masipang pakpak. Nindot kaya yung mga pamaagi, no? Nga kita makasabot kung sa gayud ang tinood, no? Naman tayo nagpadika diya ganina nga mangutana, asa man to si Pastor Butlay nga ningon ganina nga mangutana siya. Asa na ba? Ato isuon nga si Pastor Anilis na ba? Ipagawas ng iidigan ninyo ang inyong mga pagdaot sa simbahang Katoliko karon ay mo panago diha. Dan namin trasnaan na noon may diri nga tigtubag, sige lang mo panaot ug wa me. Ha? Ayaw mo pa imong butiti diha. Oh. Wala nga naman to ganina ka kami-kami man to nako asa man. So sa dili pa kung saka lamos kamot og nay gustong mangutana. Ay lang pangutana precious isda ron kay buwan mahal gyud. Okay, bisa Katoliko mangutana. Si Bahinting hapon gusto mangutana. Pero sa lain na pod nga klaseng pangutana. Dili na to dawaton ang pangutana nga iyang ibalik na pod. Kinanglan sa lain na pod. Wa man mi mahadlok, gitubag na gani ka. Kay kung nahadlok pa mi aniro nanaga na mi. Pero nang lingkod lang gyapon mi nga nagnisi sa imong mga pwede mangutana sa laing paaging pangutana. Di lain na pong topic, dili kay natubag naman to, no? So kinsa may angay na pud nimong pangutanon sa Padre Darwin o sa man? Kinsa na pod? Ikaw na po kuno pads, ikaw na po kuno pads. Sige kini. Si Padre Abad. Okay. Ang pangutanan ako base sa Juan 20:23. Nga ang giwali ni Pare Darwin Gitgano sa YouTube akong gibasa. Magpanunta sa pagkumpisal sa atong mga sala. Kay ang pare na ay gahom sa pagpasaylog sala.
na ko mo ani. Sa Katolikong simbahan, bisan ikaw nakasala ngadto sa lain, adto nimo ikumpisal sa pare. Nakasala ka dito sa imong kumare, pare ba? Adto ka sa pare ikumpisal. Gamiton nila nga rason ang Juan 20:23. Pangutana, mapagay ko ng utana. Pangutana. Kung kanang pagsabot sa Katoliko na isugid ang sala sa pare o sa apostol aron mapasaylo ang sala kay naa sila gahom. Naa sila gahom sa pagpasaylo pero lahi ang akong pagsabot tina kay sa inyo ha. Kana sang inyo ha mo akong pangutana. Sa inyong interpretation nga naay gahom nga sa paagi nga bisag tuwa na kasala sa uban at kung isugid sa pare o sa apostol. Okay, ang pangutana. Kung ingon anaon nimo pagsabot, ang pangutana na ako, pangutana na. Kung anaon nimo pagsabot nga adto isuri sa apostoles kung kasalain o sa pare, naa ba kay mabasa sa New Testament nga naay mga magtotoo nga nakasala nga miduol ngadto sa apostoles ug nangayog pasaylo sa sala nga ilang nahimo. Sa laing tao ba nakasala? Naay mabasa wala. Ang imong premise, among gigamit nga basihanan sa imong pangutana is half-truth. Kasabot kag half-truth? Tinuod nga putol. Ang half-truth, kung kasabot ka, pamasaha sa references, is same as lying, is more dangerous than a lie. Nga naman, umingon ka kung ang nakasa ang usa ka tawo adto ra mangumpisal sa pare. Nga naman ako magmisa, mangumago nagkumpisal ako. Di ba na mangumpisal kami? Naman sa konfetior. O sa manas binisaya. Nagakumpisal ako sa Dios unya ngono mayon magkaga adto ra sa pare. Malagi mo half truth mo nang lisod kay katubagon. Kay putol na tinuod. I-premise na ka sa pagpangutan at tanawon pa ron. Tanawon yung half truth ba ni? Ha? Sige. Di mo lagi. Kanang imong giingon nga half truth makaning ako. Tinuod ba? Tinuod ba? Ako ang itinuod pangutan. Tinuod ba nga doktrina sa Katoliko usab ang pagsugid og sala ngadto sa pare ug ang pare magpasaylo? Tinuod ba na o dili? Hala, hapto karon. So imo nang giusab. Kay nakasabot na ka nga nasayop ka ganiha. Di ba giusab na bisag ato ka nung nag-record. Mao na kay putol man lagi imo ha. Karon imo na pong ipangutana akong katong giusab nga atos pare. Nalagay sa pagtulunan sa mga Katoliko nga mangumpisal sa pare kay sila makapasaylo sa sala. Nakabasa ka na? O nga sa Biblia mabasa. Mao gani. Ingon nga ko, question can be answered by another question in English na. Binisaya pa, ang pangutana pwede tubagog laing pangutana. Mao na ayaw kong sawaya kung mangutana ko. Dati sikat, usama na gitawag nga question. Kung ang question will be answered by another question. So mao na. Atong basahon. Gusto kang basahon? Malagi sa San Juan. Nasa second letter of Paul to the Corinthians, chapter 5, verses 18 to 20. Nakabasa siguro kayo ni. Ako lang i-confirm. All this is from God, who through Christ
reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. Sabot, sino ka sa reconciliation? That is, in Christ, God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. So ito ba yung gihatag? Gi-entrust. Wala siguro ni mo kay dili man ka apel. Sige. Karon taga sa ni agree na ba ka ato pa? Malagay manang nakuan lang ko. Ada apa? Daghan pa man gyud ni ba? Daghan kayo, no? Siguro taga-anti kag libro. Para mabasa nimo. To Corinthians gyapon, second letter to the Corinthians. Chapter 2, verse 10. Anyone you forgive, I also forgive. Ay di na lang tiwason. Di na kang tao ganin makasabot, dili na nato kinahanglanon. Ang di mo sabot, way iyan na problema. Wala ko makabasa katulang wording nimo. Anyone you forgive, I also forgive. Sabi ang pangutanan ako karon mao ang pagpangayog pasaylo sa apostoles. Mao na akong gipangayo. Ang imong tubag reconciliation. When talking about reconciliation, it doesn't mean nga mga pasaylo sa iyaha. Walihan nimo sa kamatuoran nga maghinulsol siya, mabalik ngadto sa atong langitong amahan. Na-reconcile. But not necessarily nga ari sa mga pasaylo. Ang issue nako karon, kung imong nasabtan, so murag na kaminos tinako ba nga magsulti. Pero kung gusto ka, you have to talk English. No, Bisaya. Pwede. Pero naman tayo hearer, ato na lang iklaro. Balik ko na ko. Sige. Asa pa. Ay, sa pa. Ako sa ibalik ang pangutana. Ayaw sa asa pa. Ikaw, Brad, one thing. Kasabot ka, nagtudlo kong English. Pero sa may gamit mag-in-English ta diri. Ganon kinahanglan pa kanay mong giingon reconciliation of forgiveness. Believe me, Brad, bahinting. Pwede ti ka pasayloon, pero wata mag-reconcile. Sabot ka. Bisag wa ka pasayloon ako, pasayloon. Mao lang kinahanglan kasabot ka distinction of words. Kay mo kay in English. Sige, nanghagit man kag mag-in-Englisay mo. So, pag in-Englisay mo doa ha. Bahala naman mga Bisaya, di mo kasabot. Okay. Ang ako karon nga iklaro nila. Ang saan mo gusto English? Okay na? Makasabot tanan? Humana sa inisulti ganihan nga. What's the use? Ang ako to siyang sunakay. Ayaw ipakita nga murag kinahawran ka. So, ang punto mo ni, ang ihatag sa example, kay kung tanaw ka sa kasulatan, reconciliation, ang mga apostoles, sila ang nagpatunga for the reconciliation ngadto sa langit ng amahan. Pero wa kay makita nga mingmando sila nga ang inyong mga sala isugid na mo na ang gipangayo. Wagi ang inyong mga sala dito sa laing tao. Dito sa laing tao ha, isugid niya mo na mo. Okay. Ano na lang akong pangutana? Okay ako ta. Kung bata, di ang Santiago ang 1 Juan 5:16 atong basahon. Anak ko mangutana. 1 Juan 5:16.
Kalahoy tayo nagimugtanong sabot o mag-English ay tani. Kaha. Okay, ano Juan 5:16? Si Apostol Juan gini, and probably uban siya sa atong Juan 20:23. Instruction pagyod sa apostol. Juan 5:16. Ingon dire, mabasa. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo, nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. So dinhi gitudloan ni Juan nga ikaw nga magtotoo nga nakakita ka sa imong isig ka magtotoo nga nakasala og sala nga dili ka matay, ikaw ang magampo kaniya adto ka sa langitong Amahan magampo. Karon ang akong pangutana, kung tinuod pa nga naa sila ikahom gisan salain na kasalaad ko mga igpasaylo nganong gisugo man ni Juan nga adto sila magampo dili man adto nila ipangayog pasaylo be ngano mapod nganong wa masayangan ako sa authority man kaha nganong ad paampuon man ang magtotoo nga iampo to mapasaylo dito adto sa langitong Amahan. Ang akong pangutana mauni ngano man okay nga ang kung tinuod pa ang Katoliko nga interpretasyon nganong iya pa mang suguon ang magtotoo nga iampo niyo, kung tinuod pa muingon siya ingna ang magtotoo nga modon na mga apostoles isugid kay kami may kahom sa pagpasaylo gisugo mainuon niya iampo sila ngadto sa langitong Amahan. Sige Kaniha nag-ingon ka instruction, correct? Instruction imong giingon? Ang instruction dili na instructions. Di ka kasabot in English. Magbasa sa ikaw maingon-ingon ako. Lahi ang word instruction o instructions. Kanang instruction is a mass noun. Malaki na. Di kita magkasinabot. Nanawa, ingon-ingon ka in English. O niya, di ka naghibong kalainan instruction o instructions. Ano mo na, mag-atubang ka na ako. Mabariya itong Iglesia ni Cristo. Nagdebate niya, plasa ka ng with sige ingon siya kini si Brad Alice na pilosopo. Pagkado ako ng barong. Ingon ka pilosopo ko, kasabot pagkaasagi ka ng word pilosopo, in English philosophy, Griego philosophia. Pasabot na love of wisdom. Sa ato pa nangingon ka na ako lover of wisdom. Kay pilosopo ko, ikaw lover of wisdom ka. Anya pilosopo mo ka. Manang ikaw careful sa mo in English kay magpahawad-hawad ka anya. Mona. Ano na lang. Pangita na lang yung topic. Bangita lang yung topic. Kinsa naman po imong laing kinsa na po imong patubagon be ay na lang ayaw lang aning taas na kayo kinadban kay si Father na lang. Ikaw na lang. Ikay tubag de. Dili atong kuanon kining kana iyang ingon nga di mo sugid sa mga sa atong basahon ang Biblia. Panahon pa ni Juan ni magbubunyag, no? Marcos 1:4 ngadto sa 5 musa na munyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan og nagwali hinusuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios ang tanang tao sa lalawigan Saudia og sa siyudad Jerusalem tanan jud ha nangadto kang Juan aron pagpamati kaniya gisugid nila ang ilang mga sala og gibunyagan sila ni Juan dito sa Suba Saudan. Wa pa magsugo si Kristo, si San Juan magbubunyag na masaylo na og sala. Pangutana, sakto ni San Juan sayo. Okay, di ba naminaw ka gisulti ni Brad? Sakto si San Juan sayo. Lagi, before ka mo follow up ang pangutana, okay. Lagi.
Para makabaluan ka pangutana. Okay, lagi. So, lisod tubagon ang pangutana nako. Nasipyat ba si San Juan ini nga nanugid pa kanang katawhan? Pabi na berarti nga, di mo ka mapalo pag pangutana. Parang nakay-guide question, sunod di mo question. So, klaro kayo, tanang lalawigan, related kayo ni, pagsugid sa sala. Tanang lalawigan sa Saudia, sa Jerusalem, nangadto sila ni San Juan. Aron magpabunyag, og musugid silang mga sala. Kay napasaylo sila sa Dios, pinaagi ni San Juan, nga ilang gisugigidan sila mga sa. Kay kung nasipyat si San Juan ani, sipyat ang mga pare. Sipyat po ang ingon ni Kristo nga kinsay inyong gipasaylo ko usab. Og ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Kinsa ra may dunay ministry of reconciliation karon sa tanang simbahan, Katoliko lang. Pero makasabot po ta nila nganong wa sila kumpisal, kay wa man sila authority. Okay. Hinggamit ka sa Marcos 1:5. Bantay ha. Nga nilito kag ni pasaylo si Juan. Ang mabasa diha misugid sila. Pero ang akong gipangutana kanang nangayog pasaylo. Kining pagsugid sayon ra. Pwede magamusugid sa imong katapad. Ako pre, dili nang sala lagi palant mayon ko sa akong silingan. Pre ako ba nakapangawat ko. Pero ako mga ipasaylos akong silingan. Sugid lang. Sugid man mao ning ideya ha. Nanukan silang sala pero wala sa context nga pasayloon sila ni Juan. Ay inyo man po andi mo mabiktima diha ni Satanas. Nga naman wala sa teksto nga si Juan maoy mo pasaylo. Wala sa teksto nga nangayo silang pasaylo ni Juan. Ikaw na silang gasugid. Kitang tanan pwede ta musugid sa tong sala si bisan kinsa. Pero wa ka mga ipasaylo niya. O ako panalitan na istilingan nakapangawat. Nya nisulti siya nako. Brad, ako ba nakapangawat ko? Kasala jud ko. Wala magpasabot nga na sa pasaylo nako. Misulti lang misugid lang sayang sala. Pero ang imo karong gi-conclude, imo rong gisabot nga si Juan mo nagpasaylo. Unya imo pang gisabot nga nangayog pasaylo kang Juan. Na sa our Father, give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Ito doon nas Ginoo, instructions na, dili na instruction. Kasi mapagdungog nimo. Kasi mapagdungog nimo, instruction. Ano nga diha kay magamit kag instruction. I'm not pronouncing instruction. Instruction. Kabata? Kadungog ka wala. Wala nga yun is repeating question na mga instruction. Wala ka mo instruction. Balik ko na ko. Okay ha? Niinon siya sa prayer. Sa Matthew 6:12. Yun siya. Ang kalanon na mo, ihatag ka na mo karong adlaw. Mato pasuri nga. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. So ang nakapasaylo, kadtong ikaw, panalitan si Darwin, nako niya nakasala. So, siya makapasaylo nako. Pero kung sa imo ko nakasala, ato ko nimo mga pasaylo, dili na may panudlo sa Biblia. Kay o pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala namo. So ang ako da sa komentaryo, wrong ang iyang pagsabot. Di mao. Sa balik ko. Diha sa Marcos 1. Balik. Ingon ni mo wrong. Sa in English na incorrect. Lahi ang wrong, incorrect sa true or false. Ako ka-explainan. I am a girl. Correct na nga sentence, pero false na, kadi ba ko girl? Mingon ko, I are a boy. Wrong sentence na, but that is true because I am a boy. Kina kasabot ka na o sa kalain na sa correct o incorrect or right or wrong, against, true or false. Kinalang mga tubang-tubang ka dire, kasabot ka na. Sabot oy, kasayo na nga. Kapag ingon ako gulong, because imong gisok-sok ang rason nga wala mamao pag-apply. Sige, balik. Kasasyo. Hinggamit magag Marcos 1:5. Diya ba sa Marcos 1:5 nangayo ba sa nagpasaylo kang Juan? Aron si Juan magpasaylo? Naa ba diya? O sugid lang nga nagpahibaw? Ano ra diya? Diday antipara. Ang una nimong gigamit ba inting naradyo dito ang tubag. Katong una niyang gigamit nga teksto.
Juan 20:23 sa to balikon ha. Katong yang giingon personal kuan man to, pagpasaylo, mga personal conflict. Pwede man ta kada sa paminaw sa, no. Kay nindot yung okay. Paabot lang, no. Maabot ra diha. Okay? Kay mo may imong teksto nga gigamit, gisundan ta ka. Di ba? Wanang sa San Juan 20:23, may una nimong premise ganina. Wanang atong balikon kay di ni siya, it is beyond personal conflict. Ato basi dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili ko usab kini pasayloon. It is beyond personal conflict. Kaya kini mga personal na to nga mga biases, mga personal na to nga mga sa, pwede ta mag pinasayloay. Pero kini ang sala sa mga tao. Mo na nga makonek siya, balik na buta sa Marcos, makonek siya sa pagtulunan ni San Juan kaysa may nag-open sa dalan ni Kristo. Di makontradict ang pagtulunan ni Juan ngadto sa pagtulunan ni Kristo. Una nga, therefore, gaganina, supak ka sa confession, karon na po, okay na po kag magsinugray, kinabasa naman. Makita na to nga nagsudkuha ang atong pinangga nga igsuon. Kung na'y mabasa, yan na pong supakon. O niya, gaganina, mabasa bang Iglesia Katolika? Kaya kung masatisfy na, yan na pong ato ang duway rain. So, gisundan na po. Di na po siya mudawat, no? Dito na po ta sa Greek, di po mudawat. Ato na po sa Latin, di po mudawat. Una nga, pinangga nga inting, naradjot, kung di mo pamanandungan ang imong teksto nga gigamit, turan tubag dito. Kay, wa man sila mingon, ang nakasa ninyo, pasaylo kay kung di ninyo pasayloon, di ko usab ka mong pasayloon. Pero klaro man din iba inting, nga, kung di nila pasayloon, dili mapasaylo ang mga tao. Wa maapil sila. Kay kung personal conflict lang, sila mismo dili usab pasayloon. Pero it is a ministry of reconciliation. Ato nang gibasa ang 2 Corinto 5, atong basahon pagbalik. Kay parang ato ning hinayon makaigsunan. Kay maklaro jud nga doon na sila yung ministry of reconciliation. All this is from God, who through Jesus Christ reconciled us to Himself and give us ministry of reconciliation. Give us the ministry of reconciliation. Makonect din mo sa iyang teksto nga igamit. Kung sabton jud dato. So, ang nakadawat meaning ministry of reconciliation, dili lang forgiveness of sins. Ma-reconcile sila in communion to God and to His people. Dili lang sila mapasaylo, ma-reconcile pa, ma-reconnect, mahiusa, in communion. Pwede sa pag-inting mapasaylo, pero di ma-reconcile. Pero ang pari, ningon ang Ginoo mismo, yang gihuypan sa Espiritu Santo ang mga apostoles, ang inyong gipasaylo ko usab. Kung ang mga sala sa mga tao, inyong pasayloon. So address sa mga tao, tanang mga tao nga sala, kung inyong pasayloon, gipasaylo ko kini. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Kung personal lang na, mingon ang Ginoo, utro sa mo, di na ako pasayloon. Pero it is beyond personal. It is the ministry. Okay. Ni ay nindot ka translation. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, King James Version, kana gipasaylo. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugnan, kana mapinugnan. Sa to pa dili mapasaylo. Mo na kinsa ra man andunay ministry of reconciliation. Matod pa ni San Pablo, it is given by Christ to us. Ato padayon ng pagbasa. It is given by Christ to us the ministry of reconciliation. Sa to pa ma-reconcile ta pagbalik ni Kristo. Dili na basta-basta. Unya, ato ipadayon. That is in Christ God was reconciling the world to Himself, not counting the trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Dili lang message of reconciliation, ministry jud siya. Dili ni siya basta-basta. Mo nang bainting, klaro ka na, tinaw ba nas kahayag sa utong tuto.
ang inyong pagsabot sa reconciliation, inyong i-apel nga mo pasaylo adto mga ang issue ra gud nato dinhi perti magyong klaro hagod kay kung tinuod pa no ang interpretation ninyo nagpila na sa mga bersikulo sa Bible nang gipila na ng mga magtotoo nangadto sa apostoles nangay pasaylo nagpila na kung tinuod pa ang interpretation pero nga naman Santiago 5:16 insya pag sinugiray kamo ang matag-usa kaninyo sa inyong mga sala sa ato pa siya nakasala niya, ikaw nakasala niya, magsinugiray. So, kung tayo nakasala, man, dapat unta kung tinuod pang interpretation ninyo, mayroon naman po si Santiago nga, kanang inyong mga sala, isugid na namo kay kami may gahom sa pagpasaylo. Oh, na katong sala, sa katong si Simon tong magician sa buhat 8. Sa buhat 8, nakasala. Ning ingon man si Pedro inon pagampo sa Dios aron mapasaylo ka. Wa man sala na gito ni Simon kayang mangayo siya gahom paliton ang gahom gibali. Wa man mo si Pedro suwan nga kanang imong sala Simon nakasala ka. Buol ka namo isugid sa kasing-kasing kay kani may gahom sa pagpasaylo. Unsay gisulti ni Pedro ni Juan? Pangayo pagampo sa Ginoo aron mapasaylo. Gisugo na nila ngadto sa Ginoo magampo. Asa man diha karon ang ipasugid. Buhat no. Asa man ron diyang ipasugid ang mga sala ngadto nila. Pero uyon ka nga dunay ministry sila for reconciliation. Suma sa Biblia. Sa word reconciliation, balik ko ha. Sa reconciliation panalitan. Ay sa pa. Ya. No ko basta kay kung akong tagang definition no ko. No, yes ko kung gamiton sa sakto. Ang reconciliation mao ni. Ministry. Ako apostol panalitan. Nagwali ko. Ako ang ikaw dili ka magtotoo hentil ka. Gawali ko sa gugmas atong langit tong amahan, gipadala ang iyang manluluwas pinagi siyang kamatayon maluwas ta. Pusa higala igsuon ikaw may panahon pa. Na magkinulsol ka. Dool ngadto sa atong magkagagahom aron mahimo kang anak ug mapinasaylo ka o mahimo kang alagad niya. Nya nituo siya na nagpasaylo. Di na reconcile. Oh, wala inon nga mga hindi kag pasaylo na mo ha. Kay nabi authority pagpasaylo. Dili mao. Ang reconciliation mo mali ang pagka-interpret. Sa ato pa imong gipasabot karon sa mga tao nga wa ka kadawat sa ministry of reconciliation. Sa mga apostoles nakadawat man. So imong gi-implied karon. Kay si San Pablo ningon man Jesus Christ gave to us the ministry of reconciliation. So imong i-implied karon nga wa ka kadawat sa mga ministry of reconciliation. Yes or no? Nakadawat ay. Pero dili sa inyo. Di na mao ng inyo. Ang inyo kay imong ibinignet man. Ang amo mo ni sa paminaw mo na pito kun imong nakadawat kuno sa bakawi. Ang pagbasa sa kasulatan kung nituo ka ang tibok kasulatan gisulat aros pagtudlo pagbadlo. So kung mituo ka nangay kag pasaylo na-reconcile ka. So ang punto nako mao ni wala ninyo matandog ang isyu. Ang isyu nako kana pang mga pasaylo aron pasayloon wala man ang ilang dagan na mo reconciliation. Pero ang gipangayo na konteksto isa pa naghatag kog Unuan 5:16 nga ang bersikulo nagtudlo nagsugo pa si Juan nga iampo nitong tawhana nga nakasala. Ayaw ka na mo. So nasa pa, Santiago 5:16, pag sinugiray, last. Ang buhat 8, nakasala si Simon Magos, isugo ni Pedro, pag-ampo nga ito sa amahan, aron pasayloan. Wala sa doktrina sa mga apostoles na magsugid ang mga tao, magpila, aron pasayloan sa mga apostoles. You can never encounter even single best. Brad Bahinting, ganyan nagisot-gisgot ka og reconciliation og forgiveness. Pero ani mo ihatag ang insakto nga definition. Kahimo ba ka unsay meaning sa definition? A definition is a statement which explains a name or a thing. If it explains a name, it is nominal definition. If kadala sa gitudloan ti ka kay dili na pamina na ta Brad Bahinting sa logic na kwaon philosophy na dili madlok
Kasabot ba kag pila ka klase ang nominal definition? So, karon gusto ti ka pangayuan o sa may nominal definition sa reconciliation. On sa may nominal definition sa forgiveness, kay naglibog ka man because sa definition mao na kay libog na magadaan na karon kanang real definition, it explains a thing. Daghang klase nga real definition. Now, pero di naman ko mag-explain mo kay di man ti ka estudyante sa logic. Nagtudlo kog logic, philosophy. Na ambi nimo, maglibog ko nimo. Kay unta mag-discuss nga tao, klaro niya sa mga tao. Karon si kag ingon-ingog reconciliation, may pasabot kanimi gustutin didawat ni anak. Masay kalainan sa definition sa reconciliation o sa forgiveness. Give me a nominal definition. Give me a real definition. O sama na, nominal o nominal ba na o real definition? Na, manang dili na la, exchange of ignorance, di na lang ko makikaan. No, kanang Webster, basig imong pasabot ko ana, nominal definition, kung mag-istorya o root, gikan asa ang panigong philosophy from Greek word philo and sophia. By etymology na, nominal definition, but what is the gitawag o real definition of philosophy? It is the science and art, ang iyang gitawag o real definition unsa ang philosophy. It is a science that explains adi nila na to ano kay na ako pasabot din likoy ako lang gipaklaro sa mga tao kay kita nagdiscuss ta di para dili nimo muligwat yo ka kay di ka muligwat makatoliko ra ka makasabot na ko ana sa kupihin. So aduna sa tay hatag no nga si Brad Wendell Talibong atong ihatag niya about sa imong gipangutana sa 1 Juan 5:16. Ako lang ipaklaro itong gigamit yung unang Juan 5:16, no? Pero balik-balik ni Brad bayinting nang naa. Pero giputol niya. Mura ba Brad Bayinting makabasa ka og kinini ang sulat nga ang lapok maayo alang sa mata, kuha daig lapok mudmud sa mata, di buta. Wala man tiwasag basa. Ang lapok maayos alang sa mata, kana kung gusto kang mabuta. Oh. So ingon siya tiwasag basa. Oh, digan ko niyang giputol niya. Oh. Oh. So unsa may nakasulat niya sa imong giputol? Kung makakita kang ang imong igsuon nakasala, magampo kaalang kaniya, kotob ra siya diha. Unsay sumpay? Tanang pagkadaotan sala, apan dunay sala nga dili ikaampo. So kanang sala nga dili madalag ampo mo nang mangumpisal. Oh, mao na ang gingon kaganiya sa gigamit nimong teksto sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21-23. Oh, munang ayaw putol-putola kay putol po ng panabot. No. O yan, gawas pa na karon. No. Oh, last na topic. Ingon siya nga wa gyud kunoy mabasa nga naglinya sa mga apostoles. Tanawa ra ko na ang buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 18 og daghan sa kanila nga mga matuon nangadto sa mga apostoles og misugid sa ilang mga kasalanan. Ang iyang komentaryo ana misugid pero wa pasayloa. Nga naman mabasa nimo diyang wa gipasaylo? Gusto siya og litra por litra pero ang iyang gipangita di pud mabasa. Misugid pero kung misugid kuno wa pasayloa. Na di mabasa. So
pangutana na i-close na to ning issue. Kay ano, i-close na to ning issue. Okay, di ta makasinabot ani kay bisan ng saon lagi. Oh, nya, sige. Kung aduna pa kay laing pangutana ting aside sa topic karon sa pagpasaylo reconciliation. So masuk aduna pa kay laing pangutana diya. Oh. Brad, bahinting kay di ta mag-usik-usik sa times mga tao. Kung mangutana nga ni ka, kanay mong terminology, kinahanglan klaro. Nga nakasabot ka, mo itong ganyan, ingon ko, doon ay definition. Ingon ko nimo, ang definition is a statement which explains a name. Biology, from bio and logos, study, life. Oh. Kung ato ka sa real definition, mo na itong sundon, pananglitan philosophy. Ang nominal definition is philo and sophia. Ako nag-explain niya. Pero ang real definition mo itong isikutan, philosophy is the science of the ultimate reasons of beings with the aid of the intellect alone. Sa pangutana, sa mga ng ultimate. Sa mga ng intellect, kasabot ka na. Unang kinahanglan, dipunta mo ang utana, kasabot ka. Kami po mutubag, gitrain man niya na. Ayaw may gana sa imuhang kanang tuwang sa kaibaw. Science is bosinto, basta budawat. Sa giingon di estudo Tito Presidente ang sa Nuibe, no? Patablan is bosinto. Mga argumento sa way kapuslanan na ba? So, basok aduna pa kay pangutana diha. Bawal, Jesus. Sige, dati ang ngalan ni Jesus, giningalan ko ng Jesus, usa ka ngalang yawan ng kabayo ko nun eh. Sige, pangutana ni Be. Kay maura ba ni kasagaran na to padunggan sa iyang iwan sa radio. So, Siya na pa'y pumakanan. sige. Siya na pa'y Sige, pumakanan. kanating, partihan ang ngalan ni Jesus, kay dili magiging mo na dawaton kay Yeshua ramang yun. So, mana po niya itong skitan. Kung unsa gini tinuod, sayop ba ni Jesus? O, dili. Sige. Pagkakas sa gano'n, kung sa etymology sa etymology. Etymology. Nangalikan namin na po. Kung sa etymology sa etymology. Kasi ko po kakana o. Pala si pagka-argumento magbakulong. Kasabot ka argumento magbakulong? Ha? Si balik-balik, way gamit, way post. Dili magka-enrich sa atong dili magka-enrich sa ato karon kasi taktay. Ay, nawata kay sayang is bosinto. Kini issue lagi mo din nga sige kag ingon niya sayop gid ang Jesus. So mo ni atong Sayang is bosinto sa mga membro. Sayop man gid kanang Jesus. Sige. Mo ni atong Nanay gusto mo kutana des gawas? Ha? Basta ko ba na ni Be? Wala yung mga tana di alayin dia. Naba sila pastor ang ibis dia, sila pastor Butlay. Okay, sayo na ba kayo tos Butlay kanina? Pagabot ako, kakamay-kamay din siya. Naba? Uli na. Kakak ka mga pastor ka rin. So, gini. Way mga tanas gawas? Way mga tana kaya akong ipadayon ni Intay pati aning sayop magyud ning Jesus nga atong gituhuan nga ngalang Jesus. Kay narabag yun na sa buhat 4-12 importante gini ngalan. Di ba? Kaya ingnon ra bagitan niya sa kahanginan nga usa ka yawanon nga ngalan mugamit ka gituo ka ngalang Jesus. So ato ni pasabot sa natin kung saan. Sige. Okay. May break kasi pasali ko ba? Ayat. Hero kayo. Ang ihatag sa langit ng amahan. Nangalan para sa iyang anak. Nasa Matthew 1:21.
katong ngalan nga iyang gihatag sa maong original o maong panahon. Jesus to o dili Jesus? Sabay kalangalan imo gingon nga sa original. O sa mga original, Hebrew, Greek, Aramaic. O sa may sinutias nila, sagot ka. Aramaic. O, sa may nagsulti, sa may Aramaic. Asa mabasa sa Biblia nga nagsulti sa Aramaic? Wala. Kung basaan ka, buhat 26:14, he spoke Hebrew. Never ka maka-encounter. Kanang imong sinultihan, murag wa kakatuon ana sa Bible history. Wa kakatuon, atuon. Pangutana niya sa Google. Kasi usay lingwahe siguro. In English man, in Latin, Hebrew, Bisaya. Aramaico. So, mo nang ayun na lagi tag kuan-kuan na ana baga. May na para sa mga ignorante. So, sama ni. Ha? Ayaw na na, oy. Dili na ko no. Dili lang ko no kay niwan. Usa may demands mga tao ani ba nga usama ni. Para makuanta kay kung mingon siya nga iya ra kaugalingon nga dili ta mo dawat kay nahadlok, mas maayo kamo mo akong padesisyonon. Ayaw na. Oh. Dili na. Okay, mahila na Nicol. Gani ka research dayon the rating. Mo na nga sakto ting. Aramaico, usa ha? Aramaico ini. Dili na ay. Oh, nanagani. Ayaw na. Nga ang lingwahe ni Jesus Aramaico, nya dawaton ka nako nga magdili na nako dawaton. So Limang sa mga katawhan, dili lang nato ang ngayong dawaton kay lisod kayo ni nga mutuong mapa-kuwanta ni nga kamauta pero lisod kanis pagpangusana more on kung lagi imong pagtuot yung dugang yung lagi aron magtuon. Sige. Ato nga tagan gamay. Sinte kaya before siya mauli na lang kuno siya. Kaya kining ingon ko sa Santiago 4 Sinte basta wala lagi ko mauli yun ang yawa. Alatong manluluwas, buhat 26:14. Nagpakita siya, palaging kahaya kung nakiksulti kang Shaol. Pero inigbasa nino sa Biblia, nagsulti siya pinulang Hebreo. Inigbasa nino sa Griego, Hebreos. Kung ato ka sa Hebrew language, Ibret. Asa man ko na mabasa sa internal evidence na Aramaic sa Griego basahon Hebreos. Inigbasa sa Latin mo. Inigbasa sa Hebrew New Testament Ibret. Matod pa ninyo Aramaic outside na sa Bible. Ari jud ko mangutan na inside the Bible. Asa mabasa kay akong basahon kung pwede lang bisan sa Latina Vulgata, Hebreos. Ikan sa Hebrew New Testament, Ibret. Niingon mo Aramaic, sujud sa Kristo sa Biblia. Huwag kang mabasa na nagsulti sa Aramaic. Hebrew hinoon. Nga dili man daw kay Aramaic. So, kanto na mo laban sa dili nagsukad sa original. Mana, inyo ha? Ting, kanang Europeng, kanang ginong diha. Kanang Juan 19, versikulo 19, ngatos 20, nga kanang gisuwat ni Kristo sa krus niya, kung imo dyan ang pamatud-an, nga sayop na gisuwat ni Kristo diya sa krus, gisulat na, kanang sayop. Kanang gingon ni mga Jesus ba? Para klaro lang yun nga mama. Para klaro lang yun nato, nga sayop ni Jesus. Kaya iyang gingon niya nga, si Jesus, sayop yun. Di ba? Kung kanang gisulat diya sa cross na eso tulo ka pinulugan Latin, Greek o Hebrew mo na nga kung sayop na anak yun ang pamatuod ka na pero di gani na sayop ang magpabiling sakto ang Biblia na among gituan na dili sayop ang Jesus. Point painting may siguro mag-research ka sa lingwahe original gigamit sa Biblia, Old Testament o New Testament. Aron
Magkanang imo isulti-sulti, may lang na isulti nimo subak sabot. Jago ko to site, ilayo sa yawa. Hiling mo sa di ka mako. Sa page mo. Okay. Sa Jago ko to site. Ani dagan na. So mga igsoon, ako kamong ihatag sa atong ni Father Darwin sa saan magura sa to din Sutsura. sa atong ihatag ni Father Darwin ang dugang pagpasabot may tungkol sa atong pagtulungan Katoliko. So Father Darwin, salamat kayo ting sa imong sa pag-apil niya sa ting ramay na ginusara ron nawa man ang uban Nakasabot na pa. so si Kristo matuk na diri sa history. Jesus principally spoke Galilean dialect of Aramaic. Dialect ay nga Aramaic. So ang Hebrew mo ilang national nga language, pero doon ay mga dialect mo guna. So ang iyang dialect is Aramaic. Pareho po nato Bisaya. Nya ang universal ang national language nato Filipino. Di ba? Ito yung ingon, ito yung national language ni Kristo. Pero ayang dialect is Aramaic. Sakto si ato igsuon. Kuna nga nilakaw si Brad Kuan kay ni aman mas pas Google kay tugas tinuod dialect ni Kristo is Aramaic, no? Kuna nga kita ninyo kun atong i-summary tanan nang utana siya asa mabasa sa Biblia ang Romano Katoliko ato na lang yung gisakyan in town. Pero di man naman nakapatinuod sa simbahan ang pagkamabasa. Ang nakapatinuod sa simbahan bisag di mabasa kay tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag mabasa, bisan pag di mabasa. No sabi ng Iglesia Cristo nabasa ang port, tinuod din sila. So, muna rungaw kaayo, balik-balik ka pangutana, mo gyud pangutana ni Parba. Wa nga joy originality. Nasira ba joy original language? Kaya mga pangutana dili original. Muna nga ikaduha niyang pangutana, gisakyan ni President Brian iyang mga pangutana gikan sa English, gikan sa Latin, gikan sa Griego. Kaya niya pangutana god mabasa. So gisakyan ang tugnaan siya mabasa. Di po dodawat. Muna nga, di ko nagtaon nga, ayan na tubaga, oy, naputay mabasa, di po dawaton. Muna nga, sunod yung pangutana, about na po pagkumpisal sa pare. Perting klaruha, si San Juan magbubunyag, nanugid ang mga tao, ningon si San Juan, aron mapasaylo inyong mga sala, magpabunyag kamo magpinusol, aron pasayloon kamo sa Dios. So niya tabo, tanang katawhan sa Judea, sa Jerusalem, nangadto ni Juan, ug nanugid sa tanan nilang mga sa. So may kapuslanan nanugid kung wa sila mapasaylo. Muna nga ningon po siya, wa man nanugid na to, pero wa mapasaylo. Oh, ang iya na pong gisumpay mo, wa mabasa. So, kung babantayan ninyo, ang ilang doktrina mo ay wa sa Biblia. Pero ang doktrina sa Katoliko, klaro kayo, naa sa Biblia. Nanuman, kita ang kag-iya sa Biblia. Isot kayo ninyo sila. Nasayop ang Katoliko. Nga kinsay nag-compile sa Biblia? Si Papa Damaso, 405. Ano sa? Wa pa mo tunghas by inting kay 2022 pa man ang iya. Wa pa jud ma renew ang iyang rehistro sa SEC. Hangtod karon. Illegal pa tong tawhana to. Walang dakpunon pa to may gani kay nilakaw na. Kay illegal to yung simbahan ron. Kay wa marehistro. Na-expire. Yan naman, made in Manga District, Tagbilaran City. Alisod kay magpatuo to. No? Na-rehistro na? Lahi na pungan. Pag ulang na-rehistro, diba? Kano sa aman na, kaya ato miagi kay na-expire man to. Karon, na-rehistro na, diba? Lahi na pungan. Nanak ko nun sa duha kami bro. Muna nga, maayo kay manulti, pero ang iyang simbahan, tinukod ra niya. Si Bay Inting Ray nagtukod sa iyang simbahan, no? Muna nga hangtod karon hasta iyang membro, asa iyang pamilya wa jud madaniya. Muna ang lisod, no? Unya, ikaduha pa, nangutana siya about sa lingwahe sa to Ginoo. Munang gingon giditso lang ning sa to igsuon nga Aramaic jud. Sakto man. Naman diri sa Google.
No, bisa si Google na ibaw gani. Kato yang iyon Hebrew ang lingwahe ni Kristo, iyang national language, Hebrew. So, kini nga mga lingwahe ipata be open na Aramaic di siya. Napailaing Eli lima sabaktani, no? Oh. So na dire Aramaic ba ni nga dialect. So dili jud siya Hebrew, dialect lang siya sa Hebrew. Nasabtan ninyo, ang national language nato is Filipino. Pero ang atong dialect Bisaya. Muna nga sakto siya, mo sakto jud gingon ni brad nga tinuod nga putol. Kung nimong tibuk-on, sakto pero kuwang, no? Muna nga nindot kaayo nga natay ngunani matagbuan, naputay mga bisita ato mga National Board of Governors, napagpakan sila. Yan higit sila ni bisita nato o dandasig pag-ayo, no? O kaninyo katawan sa Dios nga wa pay pa hapon, no? Sagdi lang kay dili man mabuhi ang tao sa pan lamang kundi sa mga pulong usab sa Ginoo. Mo nang nangabusog kamo karon sa pagtulunan sa Ginoo, pero pasalamat po ta ni Bay Inting. Salamat Bay Inting sa sunod unta mo balik po ka magdana kag mga kauban nga pastor para maglami gyapon ta dire, no? Kay unique kaayo ang atong market preaching. Kita ray market preaching nga dunay open forum. Di ba? Ya sila. Close forum. Oh. Kung pangutan-on sad maglipos. Pangutan para atong ministro sa Iglesia ni Cristo si Roy Refugio nag-market preaching sama niini. Nagpaatbang ko dito kay gipaatbang mang trumpa dito sa simbahan, nagmisa ko. Sa bugoy yun ang Roy na. Wala paghuman, bantay na kaghumag misa ron. No? Giadto na ko, Brad Roy, mangutan ako. Ningon mo, Police! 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 Makita na to nga, naratol intaw. Sa pangutan na lang, nitawag nagpulis. Nga karon sa atong programa, nangita, kisa pa'y mangutan na diha. Muna kalainan na to. Nga naman, wa kita'y gitaguan. Lunlun kamatuuran ang atong gipadayag. Kaganina dito sa office sa Healing and Exorcism, dunay tibok pamilya, Paredes family sa Lindaville nga mubalik sila Katoliko. O nga na sa akong parukyano nga iyang anak high school, sige nagpangutana, batok sa simbahan, naghilak na ang nanay. Ako ginan, ayaw kahilak. Pasag di imong anak ka maminaw ngadto sa mga pastor. Ayaw siya pugni. Ngano? Ingna imong anak, i-advise lang si imong anak nga ayaw hunong sa paminaw sa pastor anak. Paminaw usab sa mga Catholic faith defender. Paminaw usab sa mga pari. Ikay mag-decide sa imong kinabuhi ug ikaw ang mo-decide dili ako. Nya mo to iyang gi-advise kay kung mo-decide ka usara imong gipaminaw, one-sided na siya. Mura na siya sa bakery nga pahan nga hapkok. Hilaw ang katunga. So ay lami, mura nagmangga nga hinog pero ahat. Muna nga ingna imong anak i-advise lang nga maminaw sa duha ka side ug siya ang mag-decide. Ug nag-decide na siya, inibalik na siya sa Katoliko. Amen. Ayaw ninyo pugni pagpaminaw ang inyong mga anak ni Pastor Archie. Ayaw ninyo pugni inyong anak sa pagpaminaw ni Pastor Bayinting. Kaya ako bito sa ipangutana, ikaw Bayinting, nakadawat ka Ministry of Reconciliation? Siya, nakadawat. Pero hilaw ang pagkadawat. Wala ko sa naduha-duha ba? Nakadawat ko, wala. Kaya mo paluwa punta ko pangutana. Nga kanus-apo ka nakadawat. Kinsa mampod ang nihatag nimo. Nga naara magkasamangga. Oh, punuan sa mangga, delikado na. Kinamang mga akta dito. Oh, naa dito mga white leading ito. Oh, muna nga, dili ta magbase sa mga vision lang o basa-basa sa Biblia. Ato yung basihanan ang pagtulunan sa simbahan. Kaya ang simbahan, mao ang haligi o sukaranan sa kamatuuran. Amen? Kung maminaw ta sa itong simbahan, unya, kamo na mo decide. Kamo di muna kupugngan maminaw sa laing tinuan. Kasi inyong pagpaminaw, anha mo malikon. Ako hapit ko mabaptis, kaya naminaw ko sa akong classmate nga usa ka membro sa baptis.
Pero ni-decide ko sa kong kagalingon, andam ko maminaw sa pagtulunan sa baptist, pero dili ko muhunong diha. Maminaw usab ako sa simbahang Katoliko kay pirtining karaana. Almost 2,000 years old na ni. Kung sila gani nga bag-o lang, mo claim nga sila tinuod, samot na kining perting karaana na. No? Si Bayinting 2,000 pa man. Unya mo claim na siya tinuod, namura. Masudi din mo kamatauran sa gamay na tong utok. Muna nga, ang simbang Katoliko, may nag-confile sa Biblia, mismo si Martin Luther mingon, utang ka nato sa simbahang Katoliko. Ang Protestante, amahan sa Protestante, utang nato sa simbang Katoliko ang Biblia. Kaya kung wag simbang Katoliko, nangawa na ang parte sa Biblia. Tungod sa simbang Katoliko, utang nato, doon natin kinaadman, bahin sa pulong sa Ginoo. Kasi nagingon, amahan sa mga Protestante, amahan ni Bayinting. Kay Protestante man to, wala supak-supak Protestante kay utok. Muna nga nya kita mo'y original na kumpal sa Biblia. Nya kita po'y nasayo. Nya sila nga wa ganito'y version sus Bayinting sa Biblia. What version? Nagbasa-basa ra to. Nya siya sakto. Nya kita noon nga original jud din atong Biblia. Nya sila nagpapotocopy ra. Namura na ni. Ang nagpapotocopy may sakto. Ang original mo isayop. Nga, katuhuan ka na. Wala nga, makiksunan, the more kita magsangyaw din sa merkado, din sa kilid-kilid, the more malikon ang ato pagtuo. Amen? Daghang salamat ninyo, nga ani adin ni karon, ang Diyos nalipay kaayo, kay atong gisangyaw dili lang, ang pagtulunas Ginoo sulod sa simbahan, niya na punta sa gawas. Aron ang mga tao, nga, di mo sulod sa simbahan, makadungog sa pagtulunan sa Ginoo. Amen? Unang I hope, useless din atong pag-anhi dinhi kung di ta manimba. Kay si Kristo mao ang atong giana sa simbahan, dili pare, dili obispo, ang pan sa kinabuhi. Kinsa atong giana sa simbahan? Muna nga, pinaka-the best nga pagkaon mga ginikanan nga niya din ni karon, pinaka-the best nga ilimnon nga ikahatag ninyo sa inyong mga anak, ang lawas og dugo ni Kristo. Di na nato makita sa sa buwangan. Di na nato makita sa diskuhan. Munang dad-an ninyo kada Domingo ang inyong tibuok pamilya. Nga naman, pinaagi ni anak mingon si Kristo, kinsa katong mukaon sa akong unod, may kinabuhing way katapusan. Wala mga Katoliko man niya din karon, magpanon kita. Kaya kung nasayod mo kinsa nang naa sa Santos nga misa, mag-traffic ang simbahan kada Domingo. Nganong wa mag-traffic ang simbahan kada Domingo, kuwang pa sa kinaadman ang bakang duot sa Katoliko. Amen? Muna atong igamit ang social media, tanang kahimanan, aron pagpaabot kaninyo nga naay labaw sa tanan ang Ginoo sa mga Ginoo, Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari. Gitagna ka na ni Propeta Isaias, yang Diyos sa Israel bagtago sa iyang kaugalingon. Natuman ka na, nagtago ang Diyos sa Israel sa iyang kaugalingon, sa bayhon sa pan, sa bayhon sa pino. Amen? Unya, mag-blessing ko sa inyong sige, Brother Juven. So ato hatagan si Brother Juven. Dili ni Wally ha, di na napunan to ang padre mahin na to. Ako lang reminder ninyo, nag-expect ko mi diri nga heavyweight ang mari. Pero mamaura to ato bangon. Na, manang dili ni insulto ha, pero sorry kung nakuan mo. Pero nagsunod ko pananglitan sa YouTube. Doon ay usa ka pastor si balik-balik sa Badista. Pag hisgot na gani kanang founder si Ellen G. White, nag-definition of term na siya. Ingon niya, kanang founder, gikana siya sa fine, pound ko no, nangita. Now, wala siya kalibutan nga kanang to find o to found, lahi na nga mga gitawag, sa in English pa na infinitives. To find, pangitaon, ang past tense niya is found, past participle. Ang found, to found, ang iyang past tense is founded.
Aniya ang past participle founded. Intawon kung makasabot ang mga tao. Hindi niya kasabot. Wa siya ka-define ba? Lisod kayo. Ikaw may lawa ito magatubang na ko. No? Muna ang ingon ko, ngayon na careful ta. No? Kay mausahay, kanang magamit og termino, wrong di ay. Wrong. Incorrect. Muna nga, ingon ko, nga, akong gi-advisean si Brad Bahinting, kaya klaro ha, usan imong pagsabot, kay ayaw kong patunla sa imong pagsabot, kay, mo na. So, sorry kayo to ganiha, kung ingon tag siguro nga, mura tao ko ni Brad Bahinting, pero siya god, stubborn. Okay. So, daghang salamat. So, daghang salamat, Brad Zubin, sa imong paghatag og mga terminology nga ang tao makasabot gayud. So mga igsoon, kung aduna may mga sacramentals diha, guniti lang na ninyo, no? Kay mo bless si Padre, kuha na lang ninyo ang instruction. Basi po din taon mo namoy ipa-bless diha nga mga habak mo diha, ha? Kung namoy habak na surrender lang diare. Ay kay di mo bless si Padre na may mga habak, dual C mo. Ha? So, ya kanang inyo mga sacramentals kang i-bless ay na ibaligya ha. Sige inyo nang ibaligya sa imuni na ha. Pero wa pa na di pa na siya matawag og sacramentals kung di ma-bless. Mga religious items pa na, okay? Ana lang sa inyong nahimutangan ha. Ang inyong i-open ang inyong tubig. In the name of the Father, ano alam mo sa inyo na imutangan? Ay na magdoon ako. And of the Son and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of salt. You creature of salt, I purge of evil with the living God, by the true God and with the holy God. By the God who ordered you through Esaias the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of the livers, giving soundness of body and soul to all who use you. When at every place you are sprinkled, may pantasam and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by far. Almighty blessing God, humbly implore your boundless mercy, that you dine of goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find a natural remedy for your body and soul, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ the Lord. Unya, the more na siya nga meaningful sa atong kinabuhi, atong mga sacramentals when you go to the sacrament. Okay? Extension to the sacraments or sacramentals manang atong gi-bless karon. Pero the source is the sacraments. Manang muduol mo sa inyong pari for confession. The blessing of water. You creature water, I purge of evil in the name of God the Father Almighty. In the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels, with the power of the selfsame Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, who from man's salvation thus dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, but cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being of the sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulen ninyo ang inyong tubig og salt. Padayon ta, the Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of the differing enemy, who valiantly put down hostile influences, prostrate and fearsome, we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water.
May that honor and sanctify it with a joy or sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devil's infection cease, venomous terror be driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy through Lord Jesus Christ our Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Ang inyong salt, holy and exorcised salt. Bisag di na ito butangag, sprinkle na ito tubig. Holy and exorcised water. Ang naka-bless niya ang blessing sa simbahan, ang prayer sa simbahan. The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord. God's creature oil, I cast out the demon from you, but God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Rosarius power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. Lord God Almighty, before whom the host of angels stand in awe, and also the service of acknowledgement, please should regard privilege of bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to heal the sick, so that when they made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing in your name, will be delivered from all suffering, all infirmity, all violence of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of the serpent, through Christ our Lord. The blessing of all the sacramentals, incense, Benedictine middles, candles, Benedictine rings, rosaries, scapulars, Benedictine bells, secret images of God and secret images of the saints, scapulars. Heavenly Father, through your Son Jesus Christ the Lord, and religious articles, handbook, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on these sacramentals, that we will henceforth use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. May Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Tanan ninyong sacramentals kana sa inyong kamot, holy and exercise sacramentals na. Tungod kay atong gigamit ritual sa simbahan bisan pagwa ma-bless. Kung matumog Roma, dili na mo sprinkle si Pope Francis tungod sa kadaghan ninyo. Mosad sa Santo Niño, igo ra i-pronounce ang prayer sa simbahan. Ang nakabulaan ana ang ritual sa ato simbahan. Unya, I hope dili na mahimo ninyong amulets ha. Anting-anting nag-bless ko ana, parang di na mo matug albularyo. Kung di ko mag-bless og mga sacramentals, asadagan ang mga igsuon nato adto sa albularyo. Albularyo are priests of demons. Karon lang dunay usa ka iyang mama mga albularyo. Usupod niya si Mama Mary. Pabantay mo ha, kanina lang buntag gikan sa Zamboanga. Pabantay mo ha, gikan sa Zamboanga. O gi-exercise siya nako ganinang buntag si Mama Mary nga naa niya dito si Mama Mary. Ni guwa ang iyang tinuod color. Kasi nga niya, I am Lucifer Darwin. Ikaw Darwin na ka. Amo na ang iyang lawas. So, grabe kayong deception sa yawa. Unang sa atong tibok Diocese of Tagbilaran, gi-encourage ni Bishop, dili lang kaming mga exorcismo blessed, tanang kaparian na. Munang atong gabay, sa luyong bahin sa gabay, doon na blessing of sacramentals. Yan naman, gi-encourage sa tanang pari, sa ato Diocese of Tagbilaran, nga mo bless nag sacramentals. Kasi tag-ingon, ayaw magdoong ng albularyo, pero wak man ta mo bless og mga sacramentals. And then you will be amazed sa, kaya naman instituted by the church na. Ang sacramentals are instituted by the church, while the sacraments are instituted by Christ.
Muna nga, ato nang hunungon ng pagduol og albularyo, pasensya na mo, kay daghang albularyo na suko nako. Pero ako na dandawaton nilang kasuko. Kay naay taga-Tagbilaran na suko nako, yung asawa, sige tanaw sa punto por punto, yang i-share ang akong mga video, suko siya. Kaya naman, di lang siya albularyo. Naapod siya orasyon. Nga di siya madutlan o pistula, di siya madutlan o bala. Pero kinsay naka-convince niya, dili ang atong katekism. Kinsay naka-convince, unsay naka-convince niya, kay napaso siya sa blessed, holy, and exorcise oil. O gipainom siya sa iyang asawa, nawa naman siya sa kagalingon. Kaya mga demonyo na sa iyang lawas, mo na nisulti. Gibidyuhan siya sa iyang mga anak. O mingon, ang demonyo siyang lawas, never, never, never bring me to Darwin. Masa to? Nag-in-English naman si Papa, oy. Naingon ang iyang mga anak. Gipakita siya sa mga video, o mingon siya, tinuod. Bisan siya napugot, pag-ayo nako. Di siya na-convince sa katekism. So mo na ang wisdom sa simbahan, kinahanglan tanang pare mo bless sa mga sacramentals. Ganuman, dili nato matugkad ang wisdom sa atong simbahan. Nya kung wa pa ko mo bless, idi hangtod karon tabalan pa to. Hangtod karon dagpadayon pa to sa iyang orasyon. Bahala na mga suko nako ang mga orasyonan, mga anting-antingan, way bali. Basta lang, masayod mo sa kamatuuran. Kaya ang kamatuuran na may maghatag ka na itong kagawasan. Muna nagpanon ni karong mga Katoliko, bisan asa tamo adto, libo-libo na mga Katoliko ang ganahan maminaw sa pagtulunan sa simbahan. Nga naman nabakyo man nawa man ang Ministry of Deliverance and Exorcism. Muna ni Flores ang mga albularyo. Ni Flores ang mga tambalan. Kinabakyo man. Munang ato ning ibalik. Kaya kung di nato ibalik, ang mga tao matorture sa oppression sa demonyo. Sakit nga wa dito, wa diri. Og daghan kay mga testimonyo, mga kaigsunan, nga nga ayo sila. Gikan sa Ipil, Zamboanga, si nanay, nakalimot ko siya nga, karong si Manaha, kinasakitan iyang tiyan, di masabtan. Nito siya sa doktor, way findings, muna ko hingon kong nanay, receive the sacrament of healing na. Og, gi-deliverance na to, nagisingisis nanay, no? Kaya ganahan na siya muuli, kaya completely healed na siya. Not only healed, but transformed, reconciled by God through the sacrament of confession. Unang si Kristo mag-ayog masakiton, mingon siya, anak, giayo na ka. Okay, kagol, kipasaylo na ang imong mga sa. So, ang ka-Kristo di ay konkrito, mo ayo sa masakitan, gipasaylo pa ang mga sa. Kung ba ito mga albularyo, madugagan man yung sa. Mo, mapasaylo, nadugagan. Mo nang atong dugangan atong kahibalo aron dili ta mailad sa atong kaaway nga way lain ang demonyo. Amen. Dalay ko ng Dios. Ako mo ibalik sa atong presidente, Brother Kaloy Abuyabon. Pagkarang mga igsoon, taga na itong panahon ng atong National President sa Catholic Faith Defender sa usa ka habubo nga historya kung unsa gyud ang iyang mga advices para nato mga Katoliko. Salamat pag-usab, Brad Kaloy. Salamat sa inyong pag-anhi karon o pagpakiguyog kanamo. Mainito ng amo ang ug mapasalamaton kami isip National Board of Governors di nagkatapok kita karon aron sa pagpangita sa kamatuoran. Dili ta muundang karon padayon tas pagtuon ug gani inyo nadungog ang tuang pari tong pinanggang paris Father Darwin nagpahimangno kanato sa kanunay. Kaya nasbuhat 16 versikulo 4 ngadto sa 5 nagpadayon ang mga apostoles paghatag og mga pahimangno. So si Father Darwin ang yang gahom kutay gikan sa mga apostoles. Ug unya kinahanglan dadto ta moduol kaniya. Unya mga katapusan nga mga pamalandong, bauno ninyo ni nga bersikulo Roma 16 versikulo 17 ngadto sa 18. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo nato mga tao nga mobahin-bahin kaninyo ug mosamok sa inyong pagtuo ug mosupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Kay kini mga tawhana wala mag-alagad sa tinuod nga Dios kundi sa ilaha lamang kaugalingong tiyan. Gilimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sila mga matahom ug malamaton nga mga pulong. Yan ang mga puntuha ako kamong isangon sa kaluoy sa Dios ug unta ang ato makagagahom ug magtutukod sa simbahang Katoliko mo panalangin ka nato sa kanunay. Prodeo et Ecclesia. God bless. So, mga igsoon sa katapusang pagpanalangin iako kanang ihatag ni Father Darwin. Sa ngalan samahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ginoo, salamat kay sa maing panahon ug salamat po sa among mga igsuon nga dili sama sa amua, lamdagi sila o kaming tanan nga niya dinhi karon. Nga pinaagi ni dialogo mapalawan pa namo ang among pagtulun-an nga among nadawat gikan sa imuha. Kabing nga tanan nga niya dinhi karon nagsakripisyo nga madili among pagkaon panihapon tungod kay nalingaw kami sa pagpadayag sa mga hunahuna nga gikan sa imong mga pagtulunan. Panalangin ni kami sa among pamauli, panalangin ni usab ang mga driver sa balhabal karon madubli ang ilang kita karong gabi una o ang mga naninda sa kilid-kilid dili unta mahurot og panukli. Nya para lipdi kami sa among pamauli nga kami may usa kanimo diha sa imong simbahan kay ningon ka man do na pa koy daghang karnero nga wala mahisakop nining turila o kuhaon ko sila aron mahisakop sa usa ka turil ubos lang sa usa ka magbalantay. Ug pinaagi niining among programa Ginoo ma-realize ang imong gipamulong. Pinaagi niining market preaching matag adlaw ug dasiga mga Catholic faith defender nga naluya. Dasiga sila padilaaba, bukala ang kainit sa ilang paghalad sa ilang kaugalingon aron mo dubli usab ang mga igsuon namo nga malamdagan magiyahan ug mugakos pagbalik sa kamatuoran. Kining tanan namo gipangayo kanimo Ginoo gipasalamatan uban sa panabang sa mong mahal nga inahan Birhen sa Fatima. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpod diri sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasalak ka namo, kung dili mo kami tugyas mga panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahain sa nakog sa Espiritu Santo, maingon sa sinugan, karon sa magyapon mga katuligan nga tanan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasap kanimo, ug ang Dios nga makagahom sa tanan, manalangin kaninyo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daghang kay salamat ug mayong gabi natong tanan. God bless nato tanan. O Maria, Rayna sa Pilipinas, analiti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa mga